Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and pleasant, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven,
tide, and came the angry sea. He alone decides who rides the symphony. He lights every star that makes our darkness bright. He keeps what's all through its long and lonely night. He still finds the time to hear its heart's first prayer. Saint or sinner call and always find him there. Though it makes him sad to see the way we live, he'll always say, I forgive. He can grant a wish or make a dream come true. He can paint the clouds and turn the gray to blue. He alone is rare to find the rainbow's end. He alone can see what lies beyond the bend. He can cut a tree and turn the leaves to gold. He knows every lie that you and I have told. Though it makes him sad to see the way we live, he'll always say, I forgive. I forgive. Karon gila ko na imbor na ron. Ako na imbor karon pa na para man ako nagisuon.
buntag diha. Hello. Hello. Sir Boy. Sir Morning. Boy. Yes. Morning. Oh, Madungog ra ko? okay ra. Wow. Nakita na ako si Sir John. Okay, si Brother John. Si Brother John. Okay, si Kuya Buning letong kulang. Na siya. So, kumusta akong audio diha? Ako audio, okay lang? Sir, Okay ra akong audio? okay ra mo audio. Okay ra. Kagabi, Imo naglibog mi gabi kay si Pastor M. Nag-practice mi sa StreamYard. Di man dyan kasod, Kuya Ruben. Di man dyan siya kasod. Oo. Naglibog sa una ko ni Ron. So, karon moagi siya sa Zoom. Ako na lang siyang i-share screen pa sa StreamYard. Pero Zoom siya agi. Yung ko ato ni makita pamaagi Pastor M, makaya nato ni karon og naa ka moagi sa Zoom niya. Ako na lang siyang share screen pa ingon diri sa ato. Kay naglib alas 10 na may gabi nakatulog. Alas 10 na ako nakatulog gabi. Di man gyud niya dili gyud siya kasulod. Patabang siya dito, di man gyud sila kasulod. Ko nga, sige, ato lang gini pakita pamaagi Pastor kay mura og naluya siya gabi naluya so. Kita di ko na siya kita kay Kuya Ruben. Isa di na kita ini. Naluya siya gabi Okay, kung Kuya Buneng, yung buntag niya Kuya Buneng, atong pasulod si Kuya Buneng. Murag nag-ready pa siguro kay mura og napa naka-off pa man niya ang device niya. Basta kay alas 10, alas 11 na ko kato gabi sa pag sit up lang ko na siya pag sini practice. Ingon siya, di man dyan ko kasulod, Pastor Dong. Kuya Ruben, di dyan kasulod, Kuya Ruben. Lahi gini may edad-edad na, no? Sila. Karon, musulod siya karon. Dire siya mo agi sa Zoom. Akong kitisningan gabi, Kuya Ruben, okay raman. Okay raman na may... Ari agi sa Zoom. Agi sa Zoom. Sa Zoom o agi. Sadya kayo ni atong dagan ron. Kaya ako nga eksperimentuhan gabi iba. Kuasa na ko ni sa pag-ion. Kay audio, di ba siya ginahan nag-audio ra? Gusto mo dyan na sa video. Sige. Diya ka, istingin ako nung agi sa Zoom. Pasulod na ka dire sa StreamYard. Suod na siya. Nakasulod siya. Kung nga, ampo may gabi Ingon siya mag-ampo ta, Pastor, kay murag lisod. Si ampo ta. Taga-alam sa Ginoo. So, malipay to siya karon, masulod to siya taon. So, naman to siya. May link naman to siya sa Zoom. So, duha na niya akong gi-operate ro noon. Ang StreamYard, i-operate mo dyan kong Zoom. Ba? Mao na ni. Duha na itong gamit ini ron. Okay, sige, Sir Boy. Kanang imo abilidad, Pastor, murag di na makuha na sa uban ba? Ikaw, kuya. Ikaw ba? Kung Pastor M to gabi, kaya nag-ampo mi gabi. Nag-ampo mi. Kung ampo ta kay... Okay na sa Kuya Si Ruben, ka na abilidad ni Pastor Dom. Di na masunod sa uban. Hindi, kang Kuya Ruben na ako kuha. Kini atong giagian karon. Karon kay Ruben, diri man taga-agi karon sa kuan, share screen man tong giagian ron. Okay na sa share screen ni siya. Wata mo agi ni mo nang walay mga ngalan nga makita kay diri ta nag-agi sa share screen. Panahon ra po ni Pastor M. Share screen ha? Share screen na itong giagian dili ni siya. Amo na rin ako kagamit og share screen sa PowerPoint pa di na. Okay, so wala kay kuan Kuya Buning, wala kay video. Okay. Sige, ako kung ano. Muning ang ato mga pangalan di nato makita diri kay wa man tay. No good. Hingagi man tag share screen ini. So atong giagian ini karon atong gisundan si Pastor M. Ato siyang gisabayan. Pero mo-appear gihapon dinhi ang mga messages di na. Naagay po messages nato pero nawala lang diri ang kuan lang ang katong mga pangalan dia sa tubangan ba. Ay kaso nakailan naman ang sila nato. Mura na siya problema nato kay atong mga pangalan sa ubos nangawala. Na si
Si Rabi, si Sir Okay, so Boning. ang pagkagwapo wala gina siya wala gina mamaynusi. Mauro gyud gihapon na siya. Brother John, kumusta imong audio, Brother John? Pwede sa way, Pastor Dong. Mabati. Mabati. Okay, good. So naa na siya karon sa Pikas Balay, Kuya Ruben. Master na kayo siya. May na kayo mo sulod Katong sa atbang. Katong sa atbang. atbang May na kayo mo sulod sa StreamYard na siya. May na kayo na mo sulod. Kamao na yun, Katong padili pag natiuwang. Adi, Yung tanahon, Sir Boning, muraw ka na sa Air Force ba? ano na siya Kanan. pilot. Bumba sa Ukraine. Air Force. Okay, so Ma'am Glory, mayong buntag Ma'am Glory, si Ma'am Iris, si Sir Jubilee Ramuran, so mo ni ato Ate Belen, mayong udto Ate Belen. Okay, so lapit pa nato magkaigsunan, no? Tika na ato ang mga viewers ko, nag-abot-abot na. Sige Sir Boy, akong ihatag niyo mo Sir Boy. Karon taon murag moagi to diri sa Pastor Mirgal ang mga team gikan sa Tacloban ang sa education. Kaya nagpasulot na Nabita sila. Urmo kahapon Kuya Ruben, sa urmo kahapon. Dere sila. Basig bato pa na sila sa Mercedes. Mo kay puro mo drop sa dili diri karon. Ato tong interviewon si Pastor Mirgal kay murag wagi ko na to diri karon. Ato tong Pastor doon. Makampo tingali sa ta. Sige Sir Boy. Atong yun si Sir John. Sir John, mag-opening prayer ka. Pastor John. Sige, amta. Among Dios nga labing gamhanan sa tanan sa mga langit dining sayo sa kabuntagon among gipaabot ang among pasalamat kanimo sa tibuok nga kagabion sa among pagpamahuway ang proteksyon ang imong pag-iguban among naangkon imo kami gilikay sa nagkalain-lain nga makadautan ining mga orasan nagahiusa kami aron magapadayon sa pag susi sa pag tuon sa imong mga pulong gikan sa balaang kasulatan. Salamat sa may panglawas. Salamat sa imong gihatag kanamo uban sa paghangyo nga imo kay mo punon sa kahibalo sa kaalam pinagi sa pagmando sa balang espiritu nga ang mga butang amo karong padayon sa pagtuki amo kining may pasabot sa kasayon pinagi sa imong paggiya kauban sa among maghigalaan paglaom mga listeners, mga viewers, amo ikaw gihangyo o Dios nga sila usab makaangkon sa dugang kahibalo ilabi na sa pagdawat sa imong mga pulong nga magadasig sa matag usa kanamo pag-aandam sa among tagsa-tagsa kung magkaugalingon sa panahon unya sa imong pagpadayag makaangkon ang matag usa kanamo sa kasiguruhan sa pag-uban kanimo dito sa dayon nga kinabuhi kauban sa mga katawhan na nag-aalaga sa biya kanimo. So sa kami nga tanan ining adlaw uban ang padayon ng mga pagmando kanamo kauban ang mga panglawas kalinaw sa unahuna kadasig sa pagtuo maangkon sa matag usa kanamo. Daghang salamat sa imong pagtubag among paghangyo kini nga tanan among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Sige, Sir Boy. So, salamat kayo, Sir John. Sa di pa kumalimot sa dong. Okay sa imo, atong imbitahon si Pastor Katani para sa atong sa mga programong dinha. Samtang wapang maabot ang mga aparatos nga iyang gi-order ko no. Gi-kuha na siya, gi-commit na siya sa iyong mga anak. May mong ipada din sa Pilipinas. So, kung siya pahagi na lang siya pa makakuan. Ang iyang programa po, may mong mahuka po na to. Dako na siya nga bulaton. So, Okay na siya. Okay. Ato nang ipasulod.
at least we can go with, we can work with him. Oh, And nindot na sir boy, nindot siya, na nindot. Nindot na siya siya. influence sa iyang program nga kwan, Feed My Lamb. So, may buntag again sa atong mga kaubanan, mga partners, mga gwapo. Di lang ako mo ingon nga napagaw ko o nausa ko kung pagsulti. Okay, mo naging tingali di siya. O, di yun yung makasama kang Sir Ruben nga bisag pagaw na siya pero alang na to ang iyang paningog. Niloy Diyos gihapon. So, dalay ko ng Diyos mga kaigsunan hindi nga kay gayonan nga niya napunta o makabati na punta sa mga mayong panahon so sa atong mga partners, mga kapaglaom o alang nako mga experts, mga kaigsunan. Lahi man ning expert o kini siyang mga professional gyud. Ang professional murag dili na sila hands-on. Oh, kanang mga theory nila iguros pagtuon apan ang kini mga expert mga kaigsunan murag kuha na siya gikinabuhi na ni siya. So maghisgot tay igsunog langit o bagong langit o bagong yuta mga igsoon mura o nanay kuan mga indication nila silang pagkinabuhi mga kaigsunan nga they're trying their best nga mahimo igsoon nga ang atong mga batasan, ang atong mga kinaiya, mga kaigsunan, langit nun na, bulawano na mga kaigsunan. Kaya dito sa langit, sa gisulti ni Sir John, ay pagkadaghan sa mga bulawan ito nga naigsoon sa 12 ka mga patukuranan. No? So, karon atong tagsa-tagsaon yung mga klase igsoon sa mga bulawan nga wa din is Pilipinas, wa din is kalibutan. Bisag usa niining mga bulawan mga kaigsunan, wa ko kakita. Wa po ko kakita gani bulawan gyud nga sa actual. Sir John tingali kay nakauban ni siya mga treasure hunting. So sa istorya ni Sir John na excited ang mga kaigsunan kay usa nini ang magnificent sa gingharian o physical nga kini siyang area nga gigahin yun sa Dios para sa iyang makatawhan nga hindi siya maugayon ang iyang gisaad ngadto sa iyang makatawhan nga kung mahimo dili nato pakurugon nga ato mga kasing dili ta mahadlok mga igsoon nganuman tungod kay nasa gianda mo giharian. Mo nang yun siya, let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Matawag na itong mini mga kaigsunan sa ato pa daghan. So, imong imaginon nga ang iyang gitason igsoon mga gilapdon, gitason, gihabugon mga kaigsunan. Maorang distansya ang mga kaigsunan. So, dako biya na siya. Imposible, dili, imposible sa Ginoo nga mahimong i-utilize gihapon niyang padung sa taas. Kung kita din sa iyo ta igsoon nga itong mga balay, niya, wa na igsoon depend og area kung dili pataas na mga kaigsunan. Posibleng mahimo po na siya nga kanang concern sa atong mga kauban na kung sa kadaghan dito o makomodate pa ka o asa kang nakita ka kaya ta mga kaigsunan nga mahimo sa Ginoo sa iyang gahom mga kaigsunan nga ma-utilize niya kay siyang 2,400 ang gitas-on gilapdon o ang gidakon mga kaigsunan makita nimo magnificent nini apan gawas na mga igsoon
Nini, New Jerusalem pa lang na siya. O nagpasabot mga kaigsuonan nga di na may pulianan pag yun nga mahimong adto ta dito magtikad igsoon. So magpasabot igsoon nga di pa ta mga andoy nga natay dako nga area dito nga mahimong makuwangan tingali sa sige andam sa Ginoo ano man. Kay mao lagi na giingon ni Sergio nga kini siya city man ni siya New Jerusalem nga siyudad mga kaigsuonan doon naging probinsya. Ug ato ta dito mutika digsoon nga magmananom ta dili na kinahanglan digsoon nga makita tag gwardiya aron magtan-aw sa atong mga tanom. No? Gisaad na mo yun na nga mananom makakaon silang mga bunga. So arita igsoon magsugod sa gingharian. Klase ato ni pasaysay ni Sir John kining mga bulawan mga kaigsuonan sa mga siyudad nga sa maning Haspi, Sapiro, Calcedonia, Esmeralda, Sardonica, Cornalina, Crisolito, Berilo, Topacio, Chrysopraso, Jacinto, Amatista. So, kini silang mga classes, mga bulawan, igsoon, doon na tingali idea, Sir John, o unsay mga grade ini, unsay carats ini, so, mga bulawan, nga may mong atong yatak-yatakan na dito, atong lakaw-lakawan, atong sandigan, atong tingali higdaan, mga kaigsunan, ini malunsay, mga bulawan, nga hastang atong paglanaw sa itong malawas, posible po mga kaigsuonan nga bulawan po din suon na sa di na kundi daot ni atong lawas, di na kundi siya mahimong magsakit. So bulawano na yun atong batasan po mga kaigsuonan o kana ato na mahibawan gikan sa atong mga discussions. Ako nga hatag kanilang panahon. Mayong buntag, Sir May Boy. buntag, Ah, June, buntag. yes, mayong buntag nga ninyo tanan. Ilabi na sa atong mga kahigalaan nga anaasab, mga kaigsunan, mga kapaglaom. Ang atong ipadayon karon sa pag hisgot-hisgot mahitungod sa pinakamaayong ibalo sa Dios nga iyang papuy-an sa matag usa nga nagmatinamanon ngadto kaniya. Ato nang gitun-an mga kahigalaan ang mga pamaagi, ang angay natong buhaton, ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan karon alang sa pag-andam sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon aron kasiguro kita sa pagpuyo anang lugar nga iyang gitagana alang sa matag usa. Ug karon atong hatagan og higayon ang paghisgot sa appearance, sa gidakon, sa gilapdon, sa mga materialis spirites nga gigamit sa Dios sa pagpundar niini nga puloy-anan nga iyang giandam sumala sa Juan Kapitulo 14, 1 hangtod sa 3. Ang iyang mga kapaglaom, no, ang iyang ang ngalan niini nga syudad ato namang nahibaw-an Bag-ong Jerusalem, New Jerusalem. Mao gyud na ngalan niya. Ang pundasyon sa maong syudad, ang iyang pundasyon mga kahigalaan, mao to gisgutan ni Sir Boy nga 12 ka klase sa mga hamili nga mga bato nga kabati ta ni mga ngalana ang uban kanato apan sa personal wala din siguro nato makita kini nga klase nga mahalalon nga bato. Nanatay daghang mga nakita nga mga bato yung paglaag-laag nato pero wa ta kaila sa ngalan na wa ta makaila na ay gwapo kay tanaw nimo na igahi ud kayo
Mo na nga usahay makahuna-una ta nga perti daing lamia, perting ninduta ang lugar nga giandam sa Dios nga papuy-an niya sa tanan nga mga makalahutay, tanan nga mga magmadinaogon sa daghang pagsulay nini nga kinabuhi. Ang katong gisigutan nga mga ngalan kay galay kanang Crisopraso, kanang Berilo, Ametista, mga 12 na sila. Mga pundasyon ra na nga gigamit sa Dios alang ni anang syudad nga iyang giandam, mga precious stones, mahalalon yun na ng mga bato. Gawas pa niya ng pundasyon kay galaan, dunay 12 ka mga puwertahan ang maong syudad. Sayran ka ana 12 ka puwertahan. 3 sa east, 3 sa west, 3 sa north, 3 pod sa south. Unya kanang 12 ka mga puwertahan, gisimboluhan na sa 12 ka banay sa Israel. Unya kanang 12 ka mga 12 na ka gate, no, mga gate kanang ang singalan sa Subano ng gate. Okay, lahi po ng puwertahan, lahi po ng gate. Oh, let pananggit. 12 ka mga Daghaan. 12 ka mga apostolis. Daghaan tingali o. Danghaan, no? Danghaan. Ato na siyang maaninaw ba? Kung unsa gyud ato lang ibutang sa atong panglantaw nga mao di ay ni ang giandam sa Dios dito sa langit na puloy-anan. Unya ang iyang kadalanan ini lunlun bulawan. Mura og kristal. Mura siyang transparent. Gawas pa niya namang kapaglaom aron gyud ta ma-interest, no, ni anang lugar nga gi-offer sa Dios sa ato nga doon na dito gitawag suba sa kinabuhi o tubig sa kinabuhi nga ang makainom matud pa dili na uhawon. Suwa na tayo inom-inom pamanta makainom dito, Sir Boy, hindi naman uhawon nya sa kilid ni ana nga suba adunay gitawag sa Dios kahoy sa kinabuhi. Nga kanang kahoy sa kinabuhi, ang kinsa man ang makakaon dili na pud gutomon. Apan ang nakaayo pagyud sa gisulti sa Ginoo kay mubunga ang maong kahoy og 12 ka klase nga bunga sa usa ka tuig. So kada bulan usa nga klase sa bunga. Unsa kang klasihan na sa kahoy? Unsa ka ng bungaha? Gunganahan tang mukaon anang 12 ka klase sa bunga sa kahoy nga perting anindota, perting lamia. Wa gani ta katilaw pero lami na gyud. Atong ganinang hanimon maninguha ta. Maninguha ta sa atong kaugalingon mga kapaglaom. Uban sa tabang sa Ginoo, makaangkod yun ang kahigayunan, makaadto gyud ta na lugar aron makakaunta niya ng bunga sa kahoy sa kinabuhi nga nagabunga 12 ka klase sa bunga sa kada tuig. Ato sa ibalik diya sa inyo. Dito tayo, Sergio, no? Kung mo yung handuraon ka ng mga butang wani mo makita din apan hitabo na siya mga kaiksonan nga din na napita na gyud ang kapugwat tingali sa imong mga mata. Makiko, wow, pasil lang pagkanindot. Di ni mo ma-imagine son. Atong hatag ang panahon ni Sir Ruben. Okay ba diha akong Okay. pero murag nagbisgoon po ning akong computer da. Klaro ba akong tingog diha? Diba? Okay kayo. Madungog ra pero wala manggod kay. Pero madungog ra okay ra. Basta Oo. gani sa kong kumpare, klaro kay na. So before no akong gi-greet ang atong mga viewers, atong mga listeners na naa sa atong comment section ng uban. O salamat Sir Boy, Brad John.
bagong langit o bagong yuta nga giandam sa Ginoo. Usahay bisag unsa nato tingali og tugkad ug unsag gyoy kahimtang didto. Di gyud na siya nato madetalye pag-ayo tungod kay daan na magunang gisulti sa Biblia nga dili maabot sa panghuna-huna sa tao. No? Ginoo So, na. sa usaon na to. Nga usahay baya maghuna-huna ko ba nga kung imong tan-awon ang Juan Kapitulo 14, 1 nga 3, ang Ginoo nag-andam og luna. Naay daghang giandam niya ditong puy-anan para nato. Ug kana nga puy-anan mao'y iyang inaog dinhi sa yuta. Ang pangutana nga nung magbalay pa man tanganaan na may puy-anan, kinaog ito sa buhay. O niya, daghang mga pangutana mga kaigsunan nga dili nato matubag sa atong tawhanon nga panghuna-huna. Bisag unsaon damor nato nga atong basahon ang Biblia, damor nga maglibog ta og unsa ka haybuti pasabot. Kay bisan ang mga Bible scholars ng ilang mga explanation mura og dili kaayo. Mura dili kaayo ko igsoon kumbinsido. Kay dunay mga teksto nga gi-support sa ilang explanation diha sa Bible commentary. Naghisgot mahitungod sa kahimtang sa mga Israelite sa unang mga panahon diha sa panaw nila paingon ngadto sa yuta sa saad. Apan ato na lang ibutang sa atong mga panghuna-huna nga kung ang Ginoo wala magsaad nato og puy-anan, kung ang Ginoo wala magsaad nato og bag-ong langit o bag-ong yuta, di bata mo alagad sa Ginoo? Mo ni pangutana mga kaigsunan. Nga ang pangayo sa Ginoo sa matag usa nato nga moalagad ta niya dili tungod kay naatay gi after kundi dili tungod kay nahigugma ta sa Ginoo. Kanang gisgutan dito diha sa Ecclesiastes nga kung nahigugma mo kanako magbantay mo sa akong mga sugo. Ug unya pasabot nga ang atong pag-alagad sa Ginoo bisag wala siya'y gisaad nato, bisag walay bagong langit, bagong yuta, bisag wala tanan, kung nahigugma ta sa atong Ginoo, moalagad ta sa Ginoo. Una nga kining yuta nga atong gipaabot, di man pod mapugnan nga magpaabot gyud ta aning yuta, kay bisan gani si Abraham mo na iyang gipaabot. O kay mabasahon sa Hebrehanon Kapitulo 11 bersikulo 10, nagpuyo sila sa usa ka yuta nga tambok. Kay ang ubas dito perting nagkuha kay sa bunga. Kunya perting tambok ka sa yuta ang gipapuy-an sa Ginoo, pero niingon ni Abraham kay sila nagapaabot sa usa ka syudad nga ang magtutukod og magbubuhat mao ang Dios. Sa ato pa, ug kita mao'y magtukod ang atong gamiton nga mga materyales tingali lahi. Atong gamiton nga materyales pagpagwapo sa ato ang mga balay, ang gawas tingali butangan natong mga adobe, unsa pa diha nga mga bala. Pero ang Ginoo mo'y magtukod, ang gisulti ni Sir John nga iyahang butangan og mga bulawan og mga mahalon nga mga bato. Niadto ning aging mga pila na katuig nakalabay mga kapaglaom. Dere sa ato ang nisa sa Ormoc na ay daghan ato nga mga kaigsunan nga nag-apil og mga treasure hunter, mga kuan ba, mga nagkaut og mga kuan, bulawan, naggamit og mga bisan unsa nga mga equipment para nga makakita og bulawan. Oo. Unya ang uban gani mo nga og itugot sa Ginoo nga makakuha mi dinhi, magpalit ta og atong minibus nga atong himong service dinhi sa church. Unya natimingan nga nay atong usa ka igsuon pod nga siya mo ay natungdan nga mo ay muwali atong pagka Wednesday evening. Ningon mo siya, di na ta kinahanglan mangita pagbulawan dinhi. Naay daghang bulawan giandam sa Ginoo dito sa langit. Ang ato na lang himuon, maniguro na lang tag-alagad sa Ginoo. Kay to ay daghang bulawan dito bisan nga to ang tumbanan pulos bulawan. Di na lang ta dinhi
hasol og pangita ng bulawan nga di pa ta kasiguro kay ang uban mga kaigsunan nangaprinda na ang ilahang mga kabtangan para kapital pagpangitag bulawan. Una nga, ini maabot sa huna-huna sa tao mga kaigsunan. Dili na to limugo na lang atong huna-huna. Importante ang atong pangutana mga kaigsunan unsa unako nga makaadto ko dito. Or magid na. Bahalag to atas pinaka suok nga bahin basta to ata dito. Matod pa sa uban bahalag pinaka-uwit to akos pinaka-ulahi basta makangadto dito. Usahay hisitan po ta mangutana sa pangutana sa usa ka ulitaw nato nga ingon siya nga what must I do to be saved? Hisitan ta mangutana tungod kay basin tubagon putas Ginoo nga ibaligya imong kabtangan no ipangatag sa mga kabus. Wa ra ba tay kabtangan nga ibaligya? Kunya ug ang atong kabtangan nga ibaligya ipanghatag sa mga kabus ang usa ka tawo dato nitalikod siya nga way po panamilit. Ano man kay napagbantay sugo mo hisgutan, kompleto na siya. Ha? Kompleto na siya pagbantay sugo. Pero parehang gisultihan sa Ginoo nga baligyang kabtangan nitalikod siya nga way po pananghin. Ngano man kay ang tawo mga kaigsunan og atong pangutan-on nga moalagad sa Ginoo way mo balibad mo alagad gina sa Ginoo. Pero ang pangutana willing ba siya mag-sacrifice alang sa kaayuhan sa uban na diha ang pangutana mga kaigsunan. Pero di atong hinumduman nga kabahin na sa ato ang paghandom na ng langit. Ug atong basahon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 naghingon dito except a man be born again he cannot see the kingdom of God. Gawas kung ang tao magpakatao pag-usab dili siya kakita sa gingharian sa Dios. O kining atong gihisgutan karon bulawan, mga sapphire, ruby, bisan unsa nga klase sa mga mahalon nga bato, mauna ang mga patukuranan o mga kagamitan sa mga gingharian nga giandam sa Ginoo. Pero si Juan nag-ingon siya, gawas kung kita magpakatao pag-usab. Ato pa kaigsunan ang pagpakatao pag-usab dili buti pasabot nga mobalik ta ngadto sa taguangkan sa atong inahan pasi sa panghuna-huna sa usa ka tawo apan kung ang pagpakatao pag-usab mao ang pag-ila o pag-usab sa atong mga kinaiya, atong mga gansang-gansangon nga mga kinaiya, ang atong mga raf kaayo nga mga kinaiya ngadto sa kinaiya nga sama ni Ginoong Hesus. Busa kung gusto ta makakitag langit, matod pa din kinahanglan magpakatao ta pag-usab. Ug ang 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 nangingon therefore if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold all things are become new. Mga kapaglaom mao gid ni bahala na og di ang giwala ang Ginoo mag saad og bagong langit o bagong yuta. Ang importante mag-alagad tas Ginoo tungod kay gihigugma nato siya. Mag-alagad tas Ginoo kay ato siyang higugma. Kaysa kun nang giingon ka kanina bisag unsao natong tuki sa atong tawhanon nga kahibalo dili nato matugkan og unsay kinatibukan nga to adto kay mao na gisulti niya diha sa Biblia na dili maabot sa panghuna-huna sa tao. Usa na kapaglaom ato na lang ato na lang huna-hunaon pagayo ang gisulti sa Ginoo diha sa Juan 14:6 yung siya I am the way, the truth and the life, no man come unto the Father but by me. Sa ato para pasabot siya lang yun ang ato ang agianan nga makaadto ta sa kingharian sa langit. Kung wala siya, useless ang ato ang mga paningkamot. Kanang ato mga gisuotan karon, useless na kung dili ta mo alagad sa Ginoo. Unsa kagwapo ang bagong langit o bagong yuta, unsa kanindot ang pagkaon sa bunga sa kinabuhi nga giandam dito, wa nay kapuslanan kung dili ta makaadto dito. So ang pangutana diha mga kaigsunan,
sama sa pangutana sa usa ka dato mga kaigsunan, what must I do to be saved? O kita na po'y makatubag ng atong mga pangutana. So ako ibalik niya nimo, Sir Boy. Okay, ako na nakita ang panagway ni Sir Wilfred. Nana, salamat kayo, Sir Boning. At least, doon na tayo mga idea, mga kaigsunan nga pagtingong kagayon, din ang lagi ng puluyanan. At ito yata ni Sir Robin, ang panahon. Humanak ko, Sir Boy. Sir Boning din. Okay, may muntag dia Sir Boy. Welcome sa atong gwapo dia sa San Juan. Sir Wilfred, may muntag. Naman sa akong partner, Father Ben o ni Pasodong, uban ni Father John Binondo. O yun man sa atong mga viewers na mga listeners diha sa atong mga radio din sa Tibok, Lagbayan sa Umok o sa ubang mga kasingan ng kalungsuran. O yun man sa ato dihang naa sa mga comment section. Pero Pasodong, doon ay komentaryo diri ni Brother Tata, Felicito Mabilan, at tulo na ko ni sa kaadlaw, siya ka-view sa atong program. Kaya ingon pa niya morgwa ma-live sa FB. Pero ako suging na niko ang akong gitanaw karon sa akong gitanawan sa mga comments na sa FB man. Og daghan sila nga nakasulod. Ambot og ganong siya kasulod nakatawa siya basig i-block. Basig i-block ko na siya. Kun na mo rin ginangat. O mo na murag tulong ko sa kadlaw wala ka view pero doon na siya yung mga gisend nako nga mga messages. Okay, wa naman tayo lain nga kapangutana mahitungod sa yung harian sa langit. Ato lang giawhag ang atong mga kaigsunan diya nga magbabasa sa Biblia. Aron gyud ilang mahulagway ang kanindot o katahom sa langit nga gitagana sa Dios sa kanato sumala sa hulagway sa ni San Juan Velador na sa Benadayag 21. May problema mga metals o unsa na nga mga metals kana diha pangutang sumala sa giyutan di Brother John nga ang gidakon dili imposible sa Ginoo nga kung maghuot ta dito buhatan pa niya laing sumpayan pa niya ang gingharian sa langit. Di mahitabo nga ang universo mahutan sa mga tao. Ang kay kuwang pa ingon sa Lucas 12:32 ang mga moadto sa langit, ang makaadto sa langit gamay ra kay kumparar sa mga daotan nga nangasunog. Ang problema mato sa partner diha kung saan nato nga makaadto mo na pinakadako nga pangutana nga ato pangutana sa tungkol galing unsaon kay daghan nato nangandoy nga makakuyog sa Ginoo. Ang problema dili andam tungod kay dunay daghan nga mga gika wilihan sa ato makaigsunan. Ako masahon din sa unsay hulagway tingali makaigsunan si Juan Revelador, dili yun kompleto ang iyang paghulagway unsa ka tawo mang langit. Kay kung imong basahon ang ubang mga sinulat sa Espiritu sa tagna, nga bisan pa gani ang magsulat nini si Venus White, wala gani siya makahatag og kompleto o haom nga paghulagway sa iyang nakita dito. Daghang mga butang nga yapang na-discover sa unahan nga wa pa itugot nga mapakita niya. Panay gyud din niya sa Thoughts from the Mount of Blessings, 110 nagyon siya. If you have given yourself to Christ, you are a member of the family of God, and everything in the Father's house is for you. Usa lang kabutang gikinahanglan sa Ginoo nga kung imong ihatag ang imong kaugalingon, tibok imong kasing-kasing ngadto sa Dios, mahimo kang sakop sa panimalay sa Dios ug ang tanang butang diha sa iyang balay imo ninduta na Sir Boy pag ninduta niya na nga imo na ang imo lang buhaton mao nga imong bag-ohon ang imong kinabuhi mo na ingon sa Ministry of Healing nga kinahanglan imong bag-ohon ang imong kinabuhi og itugyan nga to sa Ginoo adlaw-adlaw. Amo na problema sa Brother John nga imong bag-ohon imong kinabuhi adlaw-adlaw. O sa to nang giingon ni Ginoong Hesus sa Lucas 9:23 nga magpas-an ka sa imong cross adlaw-adlaw. Ug mao nay atong tahas aron gyud nga sa pagbalik si Ginoo mahimo kang takos nga mudawat o takos nga mo puyo nga nangging harian sa Dios
nga matuman ang giingon sa Hebreo 9:28 nga magpaabot nga matinguhaon. O kanang pulong matinguhaon mo na gihulagway sa Espiritu Stagna nga atong bag-ohon atong kinabuhi adlaw-adlaw. Aron nga kanang gingharian sa langit kanang palay sa Dios nga iyang giandam, wa kay laing tagiana. Ikaw yon kay mo na gisaad sa Ginoo. So ako lagi balik diha ninyo mga partners. Okay, nindot kayo mga kaigsunan, no? Mga kabahin sa atong mga sinatian niya sa langit. Ang nindot lamang mga ang kahigayonan nga makabaton kita nini mao ni atong gunitan mga kaigsunan. Dinapitaw sa Pinadaya 22 bersikulo 14. Ingon mangyud siya, alang kanato bulahan sila nga managlaba sa ilang mga bisti aron makabaton sila sa katungod sa pagpahimulos sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o sa pagsulod sa syudad nga sa mga pultahan. Pagsulod sa syudad agi sa mga pultahan. Kanalang butang nga mga kaigsunan, dagang mga butang nga may mo ato pag yung ipagawas ng atong pagka-curious ba, sama na ng pag-agi na ng pultahan. Sa mga pultahan, pag-igsunan. Sa ato pa, nga ng 12 ka mga pultahan, pwede ito mag-agi-agi din na. Gusto ka mag-agi diri, mo gawas na po ka, agi na po ka, gawas na po ka. Apa na sulod na maurag yapon mga kaigsunan. Ang usa lamang kabutang nga atong excited mga kaigsunan kay wa maguna dinhi sa kalibutan. Kanang mga butanga mo nang atong yung tinghuaon kanang mga hinauna nga mag-treasure hunting patamo. Mag handog pa ta na mo bulawan niyo tayo na ang gi-describe na igsoon sa Pinadaya kung kita ni balo igsoon bisa ka na lang yung makita dito dako na kaya na igsoon na supplement o complement alang kanato nga nangaluwas mga kaigsunan. So, Sir Nagas, Sir Boy, napay last na niya akong isumpay lang. Okay, alang sa mga treasure hunter, Sir John, Brother John, alang sa mga treasure hunter, muna ilang paabuton. Okay, ako pa rin yung nag-iwan din sa Thoughts from the Mount of Blessings. Sumpay ni nag-iwan din niya. Nilot kaya ni, matod pa niya, the world with everything in it is yours so far as can do you good. Okay. Alam niyo mo, kinsa man diha mga treasure hunter? Sige, naanay sa adang Ginoo nga ang tibuok kalibutan ug tanang butang nga niya dinhiya, imo na. Basta lang ang imong buhaton mao lang nga imong pag-uhon ang imong kinabuhi adlaw-adlaw ug magsunod sa Ginoo. Mao na imong imo nang maangkon pero ang kondisyon sa Ginoo ingon baguha lang ang imong kinabuhi adlaw-adlaw uban sa paglagaw kauban sa Ginoo. Imo na tanang butang sa kalibutan. Kanang imong gisulti nga ang tanang butang imo di biya tanan kay kutob lang sana ay title mo ray makakuha. Okay. Mulai sa adir mulai diri nga basta lang yung pag-uhon imong kinabuhi maglakaw uban sa Ginoo adlaw-adlaw ang tibuok kalibutan ug ang mga butang niya na imo. Mulai giingon diri. Managlabas ng stick. Katag nitong panahon ni Kuan, Sir Nagas. Salamat Sir Boy sa itong mga kabalan at yung intervent o masadong sa religion. Kung ako lang isang handaraw, imagine na lang natin kung sa gilid kanindot na dapit. Ato din makita na ang Balaan Ciudad is a literal city. Sa kisigutan pa lang nila religion, Brother Umi, represent di na ito maghimong ikabaylo kining dapita. Kay sa description pa lang ni Juan de Vidador sa Balaan na Ciudad, nindot na gid kaayo sa mapuyan.
nga atong makita ito nga kini giandam gid sa Ginoo nga puy-an sa iyang mga katawhan nga diin ang balaan nga siyudad ang iyang wonderful kayo nga dimensions uban ang mga precious stones, the rainbow foundations o wala namang gani magkinahanglan sa adlaw, wala na'y gabi o pagkanindot tayo na ato gid makita nga gisulti o gihulagway ni Juan kung nagsulti siya kanato nga pagkanindot kaayo kini nga dapit nga ang kadaan nga langit ug yuta nga mahanaw na so atong makita nga usa gid ni ka paraiso. Okay? Kini nga paraiso nga sa giingon pa ni Kerwin naa ang kahoy sa kinabuhi, naa ang river of life. So wala na di na ka mabanata, wala na gid kay lain mo nahunaon tungod kay ato gid nakita nga this paradise and this tree of life literally in existence in heaven ni ana nga gayon. So atong makita mga tigsunan kung labi na sa gisulti pa sa atong mga kaubanan. Abisan gani ang dagat mawala siguro sa giingon ni Juan Regulador that the sea there will be the sea no more. Masaran gud nato nga siguro naanay ang daan nga kahimtang karon sa atong dagat di na mapareho dito sa panahon sa bagong langit ug bagong yuta. Tungod kay atong makita nga siguro all was made new. Bag-o ng tanan siguro or probably the new sea occupied a different position or was differently distributed. Pero ato gid makita nga pag kanindot kayo aning dapita nga angay gid puy-an o dili gid ikatandi sa bisag unsa nga mga paraiso ni nga yuta. Sa giingon pa nga ni Zechariah, and his dominion shall be from sea even to sea and from the river even to the ends of the earth. Pero atong masaran nga sa diha nga nakita kini ni Juan Regulador sa iyang ingon pa katong gibasa kaniya nga kini nga usa ka dapit nga iya giandam ug wala na gyud ditoy mga luha yan ang pagpapahirang wala na kamatayon wala na pagkatos wala na tanang mga daan nga butang will pass away o dito makapuyo kita uban sa aton Dios o ato nang maangkon ang tinuod sa kalipay tungod kay kung ato palang tan-awon ang wonderful dimensions ani nga walaan nga syudad dili gyud na ikapati sa bisa unsa nga butang niya kalibutan mo nang giingon niya sa Malakias 7. He that overcometh shall inherit all things, sa ginoo pa ni Kuning, and I will be his God, and he shall be my son. So ato din makita nga pagkanindot kaayo kini nga giandam sa Ginoo. Ang picture pa lang sa balaan nga syudad kini nga great inheritance nga maangkon sa mga katawan sa Ginoo nga nagmatinumanon sa Ginoo pa ni Kerubin unsa man nato. Sa gisulti pa sa ato kaniya sa balaan nga kasulatan. Tuuhan ng ginagawa. To those who believe, to those who put their trust, ang talanay pagsalig, na pagtuo niya sa Ginoo, nga pagkatong mga overcomers, nga makahimos pagtagamtam niini. So, di na gid kita angay pang alaka mamuglima sa saad sa Ginoo tungod kay kini gyud mga kaigsuonan tinuod katong kasaligan nga moabot ang panahon we will be in harmony with God. Ay usa kita diha kaniya, maghimo kitang makatagamtam sa nindot kaayo nga dapit nga gandam kung kita kanunay lang nga magmatinumanon diha kaniya. Kini nga city, grabe ang pundasyon ani, ato gyud makita nga asa ka na makita syudad nga dusi ang mga anay dusi ka gates. A golden city nga ang sukod ato ipakita the city lion horse there, the length is as large as the breadth o ato makita ang 12,400 grabe yun
pag nalindot kayo ng dapita with its dimensions, di na kita kanang pag pinangita na ito kapag mga bulawan dito sa langit, pag kaningit kayo, laptag lang na ito ang bulawan, mag-imo na lang siya na agianan sa tao. Pagka nindot kaayo kung atong tanawon nga sakto gyud ang ingon sa Biblia kung sa may kapuslanan maangkon ang tanan ng kalibutan ni Brother nato sa pagkalag na naa may giandang madapit ang Ginoo nga dili ikatandi nini mga butang sa kalibutan. So mga matigsunan nga di kaangay mawili nini ang kalibutan tungod kay naay mas nindot pa kaayo. Okay, a better place that God has prepared for us with its glorious foundation na iyang giandang alang sa mga matinumanon kung kita magpabilin sa itong pagtulya sa Ginoo. So, ato gyud nga paningkamutan mga kigsunan nga kita mahimong kabahin niini nga dapit nga pagapuy-an o dito wala na gabi. So, di na siguro mo ni ang kuwan sa Sir Boy basta mga kaubanan na ang may gisulti diyan nga no night there. Kung utana ang ubanan nga, uy, di na rin mga tulog dito, kaya wala na may gabi. So, sa kaha ang atong kuwan kaya wala naman dito yung gabi. Di na pa po lahat ng mga tulog. O magpunsa ka dito. Balik na tayo sa boy. Di na ta matulog dito si Wilfred kaya di naman ta pilawon. Okay. So, kung bangita ta mga kaigsunan og comfort, labi na natong mga senior citizen kay sa unas batanon pa ta, murag okay na bisag asa ta kana mag-asosasyon bitaw. Okay ra asa ta pahigdaon pakatulgon. Pero sa diha igsoon mag-edad-edad at abot na to sa kalugar mo tanag yung asa ang ilang comfort room. Asa ang dapat na asa ta pahigdaon di baka ni gahi kayo o na yatong pangandoy apan Sir Boy. Okay, mas Wala niya kuan. Ikaging. Cebu. Basta yung internet niya dito. Ikaging siya. Basta yung internet dito sa Brother John. Backup. Okay. May na po. Nako'y gamay idugang mahitungod yun sa bitang description sa or kahintang sa maong balaang syudad gawa sa anang kung saan ito pagpangandam sa atong pagkinabuhi ng yutaa, atong mga kinaiya. Apan atong pamalandungan kay Igsoon, kapag laom nga, kung imo po yung ipaminaw, ang kaanyag yun ba, ang kaanindot, nga kanang syudad, nga gidayan-dayanan sa nagkalain-lain nga himeli nga bato, bulawan, dugangan pa gyud sa kahayag sa himaya sa Dios. Gikumpara gyud na siya kay galaan sa usa ka babae nga nga kaslunon. Yan pong dito mi sa Burungan, akong apo nga gikasal, gwapa man tong akong apo midaan. Gisamot ka gwapa si Brad Boning sa dihang dayan-dayana na ipaminturahan na ang mga nawong. Namdam ko, nakita ko sa picture ni Brad Boning sa gikasal sa iyahang misis. Akong nakita dito nga kung wa pa gani kasla naibog na si Brad Boning tungod kay gwapa iyang asawa. Apan sa dihang magminyo na gyud sila, gidayan-dayan na nagtinuod ang asawa, disamot ang pagkaibog ni Brad Boning. Ingon ni ana gikumpara sa Dios ang bag-ong Jerusalem. Gidayan-dayanan sama sa usa ka pangasawunon
nga giandam alang sa iyang pamanhunon. Ug imo ba yung kuan ba? Imo ba yung i-picture out? Kanang dili na gyud dili pwede mo masaysay matud pa ang atong init nga hunahuna. Di gyud magabot sa infinite hunahuna sa Dios. Mo na gyud ka dili na to masaysay sa tinawhanon na gyud nga pinulungan. Mao nga handumon ginahatagan ta og pagpahibalo sa Dios sa kaanindot sa maong syudad aron mainganyar gyud ang tao, aron magkinabuhi kita aning kinabuhi nga maangayan ta didto. Dili lang ka mga treasure hunter nga nagpagulawan. Tanan na to, ma-treasure hunter ka man, dili ka treasure hunter o naghandom ka og puloy-anan didto sa langit, sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Natural ang atong tagsa-tagsa ka mga kinaiya, di ba? At itis yan, hinahinayan sa pag-usab. Kaya ka nang magkinaiya sa 2 Timoteo 3, uno nga to sa 5, mga kinaiya man na, nga dili angayan nga to sa langit. Muadto ta sa kinaiya, katong tuwa sa Galacia. Galacia Kapitulo 5, nga ana dito ang bunga sa Espiritu. May gugmaon ka, maluluyon ka, tanan nga kinaiya nga maayo, kadto mo'y angayan natong ambitan, kay wa gyoy balaod nga atong masuka. Kapan kung at sa kinaiya sa unod, atong unod doon nga kinaiya naa sa bersikulo 19, di ba? Di gyud na makapanunod sa gingharian sa langit. Kana nga mga idi mga ato yung maaninaw na gyud anin kung sa gyud kaanindot ang maong syudad sama sa usa ka pangasawon sama sa Mrs. ni Brad Buning o ni inyong atong mga asawa kay sa gikasal naman gyud ala bestida naapay pinturahan pag sa klasya sa pintura aron lang gyud mosamot kag gwapa mao na ingon anak kay ang pag-picture out sa Dios sa iyang bag-ong gingharian. Okay? Sa akong pag-unahon na kana siyang pagsulot og Buddha siguro daan pa na sa panahon ni Kristo kaya iya man nagibutang diha sa Biblia nga ang pangasawunon pagsulot yung tarong pero sa atong panahon ato na lang hunahon nga kita nga mga treasure hunter basig nang kuban na ning ato ang mga kamot o kinutkot sa bulawan pero wa pa kita kakita basig wa gitugot sa Ginoo kay tingalig mga usab ang atong kinabuhi mga usab atong mga kinaiya og naa na tay bulawan. Di na lang Yes, Pastor M, paki-on Pastor M. Nana ang atong gwapong Una, speaker. Pastor M. Paki-on Pastor M ang imuha nga audio Pastor M. Okay. Welcome Pastor M. Ano tayo 2 minutos, Pastor Dong? Yes, Pastor M Carciliar. Pastor M, paki-kuha na imong audio, paki-on hasta imong video. Yan na siya. It's 1 minute before 5:30. Yan na siya. Nagdiri siya sa Zoom agi. Pa siya makit ako pa ni i-share karon ta daw. Okay, sige. Atong hating panahon sa pag-close, Sir Boy. Nawala si Sir Boy. Wala si Sir Boy. Okay, sige. Back upin na lang. Nawala, Sir Boy. Okay. Sige. So may ang mo closing ani ang pinakawahing sulod. Ang Okay. kamanguran. Kamanguran. Okay, magpapagaya na ka. Okay, magampo kita mga kaigsunan, magkatang ko sa lamatan ng atong mga tunang-taron, atong iba itong mga ulo. Nagmahal galay ko ni Diyos, ganyan sa isa kapuntagon, kami nagpasalamat kay ikaw, nag-iguban ka na mo, o nagpaserba sa mga kinabuhi, nakabangon kami karon alang usap sa pagpamalandong sa mga pulong. Salamat sa Diyos, nga ikaw nag-adamon sa kadapit alang sa mga katawhan. Sa kadapit nga di katandi, nga angay yun nga panikabutan, naman kinabuhi kami nga labing doon diya kanimo aron sa imong pagbalik magkauban kami niya na kadapit
ngayong gitagana alam sa mga diluwas. Kaya salamat sa Dios nga ikaw nakiguban sa tanan ng mga viewers namo, mga listeners nga nakiguban din yung tuluwanon uban diha sa Yok FM, sa Friend FM, diri usab sa Clear FM, sa Ila Berjon, o sa Ila Sarboy, o sa tanang mga kabanan nga kami maghigo sa karon sa pagpaminaw sa inyong mga pulo pinagi kag Pastor Eric Casillar nga maghahatag kanamo sa nindot kay pagpadasig o pinagi din mga pulo nga kami makaangkon sa dugang inspirasyon sa pagkinabuhi nga labing suod ug lalong diha kanimo ug paglakaw uban ikaw aron kami makahimo sa pagtuyo ni ana nga balaong syudad nga imong panimutan nga bagulan ito sa pamilya o kami makatagamtam na sa lulong kalipay o sa kinabuhi ng katapusan na imong gasa sa imong mga katawan. Ikaw magapasaylo sa mga sala na mo kinang pasalamatan o kisalig itugyan diya lamang sa ngalan ni Jesus ang pagkasunal ng hagluwas. Amen. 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 Okay, so thank you kayo sa tanan mga kapaglaom. Mga ato nga pasudlon ang usa ka intro Pastor M. Ani ang tulumanon pagpamandong sa kabuntagon kauban ni Pastor Imi Carceliar matag adlong Merkoles alas 5:30 hangtod sa 6:30 sa buntag live sa UK FM Event Radio Care FM and Friend. Ang atong oras mga kapaglaom, alas 5:32 sa takna sa kabuntagon o ginintaknaa. Atong i-welcome si Pastor M. Casillar. Pastor M, mayong buntag ni mo diya, Pastor, mayong hapon. Buntag mayong hapon, Pastor M eh. Pastor M. Hello. Hello, Pastor M. Paki-unmute, Pastor M. Huwag ang imong video, wala ka gawas. Pastor M eh. Hello. Masiguro gihapon sa Okay, so kasulod. kapaglaom, samtang pabot. Iya, nakasuod na siya, pero ang iya naka-mute siya. O niya, wapag yun siya pagkawas siyang video. Hello, Pastor Emmy. Okay, ato sa ngihatag ko sa kaawit mga kapaglaom, samtang paabot na kaniya. Kaya di na mag-standby. Okay, so naglisod siya gabi itawang pod. Ato sa nga ihatag ko sa kaawit karon nga buntag before si Pastor Amy mohatag sa iyang mga mensahe. Okay, so wait makapaglaom na Pastor Amy, ato sang i-check kadali makapaglaom. Ato sang i-check kadali si Pastor Amy. Yes, Pastor M, ang imong video Pastor M. Ang video ang video nimo, ang video. Nakasuod ako. O nakasuod na ka pero ang video nimo Pastor, ang video na lang Okay. i-on yung video. Okay. Okay na-close na po imong audio. So i-on imong video. Okay, sige lang. Ato lang paboto na paglaom para nga makita ang ginatos Pastor Imo. Okay na siya. Okay na good. Sige. So pasudlon ta ka diri sa atong StreamYard para makitaan kastanan nga mga kaigsunan, mga higala. Okay. Ikaw ni Pastor Dong? Yes, ako ni okay, ako ni Pastor. Okay na Pastor M. So kay mo ra mag 18 anyos pang edad. ay pakanindot. Okay, sige. Okay, welcome. Okay, Ruben, good evening. Kita ka na namo. Pakita na ko nung na Pastor M ako giagi na ko na siya sa atong Zoom para lang makasulod din siya. Welcome, Pastor M. Kinala si Kuya Ruben, Pastor M. Si Kuya Ruben, ako si John Agas, si Brother John. Okay, muna si Pastor M ang iyahan. Pasensya ta kay abot as Pastor M. Nanang pinakagwapo, pasensya lang ta. Okay bang Padaplin tantanan. Okay bang tiyong ni Pastor M diha sa inyo ha? Giagi na to sa Zoom. Okay rin tiyong niya? Okay, nawala Pastor M. Okay. Nawala yung video. Okay, so ang video Pastor, ang video. Okay, so palihog kay okay ka na, Nara. Okay ka na. Okay. Okay. So, Naara.
Maglaom sa dili Salamat. ato gihatag Pastor M ang kuan. Ang unstable pa yung internet to. Ato ihatag kaniya ako sa kaawit makapaglaom. Langit ang hinungdan Pastor M. Ikaw na lang mo awit, ikaw na lang po mo Atong ampo. theme song. Yes, okay. Ang makaisunan, mayong buntag kanyo diyang tanan na nagpaminaw ka nato. Nagkalain-lain sa kalibutan. Ako atong pagpasalamat sa Ginoo ang aniya karon. Naluoy pa siya kanato ngayon pangilugayan nato magkinabuhi. Nagkusog ka pas panglawas. Kabatuntan pilim na gayon magkausa karon tubangan sa labing balaang tunog sa kaluoy sa atong Dios nga magbubuhat. Og ato nga awiton ng atong theme song, Langit ang Hinungdan. Langit ang hinungdan sa akong pagpag-o, kay dili ko buot, impyernong dulngan ko. Busa maning kamot ko, langit ang dulngan ko, kay dito nagulat ang Ginoo. Dito sa langit kalipay maangkon ko, ugwa na'y luha mo aga sa mata ko. Lunlun bulawan ang pagalaktan ko, iksuon ko. Langit ang hinungdan sa akong pagpag-o, kay dili ko buot, impyernong dulngan ko. Busa maning kamot ko, langit ang dulngan ko, kay dito nagulat ang Ginoo. Dito sa langit kalipay maangkon ko, ugwa na'y luha mo aga sa mata ko. Lunlun bulawan ang pagalaktan ko, iksuon ko. Dito sa langit kalipay maangkon ko, ugwa na'y luha mo aga sa mata ko. Lunlun bulawan ang pagalaktan ko, iksuon ko. Lunlun bulawan ang pagalaktan ko, igsuon ko. Okay, thank you Pastor M sa maong awit. Ug ato ni hatag panahon ni Pastor M mga paglaom. Bueno mag-igsunan, wampo sa tagkadali ha. Nagugmao ng mga Diyos, ang mga man sa langit, Diyos makagahom sa katanan. Yung takna Ginoong sa buntag dito sa iyo sa Pilipinas. Nagsingabot ang kagabion diri sa namutangan ko sa Maryland, sa Amerika. Ug aniya karon Ginoo, bisan kami nagkalagyo apan. Nag-uban kami karon pagduol sa mga labing balaang tunog sa kaluoy. Uban sa mga alagan sa UFM Hilongos. Daghang kaayong salamat karon katiman kanila sila mga pamilya ug sa makaigsunan na tanan. Kana karon sa ilang tagsa-tagsa kanhimutangan sila mga panimalay ug asa sila karon. Salamat Ginoo. Ikaw nagtigom kanamo karon at tubangan sa labing balaang presensya. Ginoo naghanyo kami kanimo kaunta kini misay ang pagabatmatod karon. Dili ako kundi dili imo Ginoo. Biyahe lamang ko sa Espiritu Santo. Ug iuban ka nako karon sa akong kiliran di mo bugto anak ni Kristo. Ug tuguti Ginoo kaunta kini mo misahe. Makatabang ka na mo pagpangandam sila kung adlaw sa pagpadayag sa bugto anak ni Kristo. Kanya na adlaw Ginoo mapilod ka kami sa mapinili kansang mga ngalan masulat sa basahon sa kinabuhi ug makadayon kami diya sa mulang itong giharian sa kinabuhi may katapusan. Ginoo diktay ako sa ako nga sa mga pulong nga buot mong akong gamiton karon pagbatbat sa mensahe ni kabuntagon. Amo pangayo kini pasalamatan madawat uban sa kapasaluan sa mga sala. Sa ngalan pinaagi sa imong bugtong anak ng amo Ginoong Kristo amo magluwas. Amen. Amen. Amen, may isuon hay pa mo, may amin ako. Amen. Pastor M, ay daghan diha sa kilid. Salamat tayo.
kining ato nga pagpamalandong sa buntag diha ya singabot ang gabi diri at astas mo maganing adlaw kahayag pagay sa gawas kay Yeah. kining kayo na karon mag-ulam mi nag-usab sa oras atong Domingo sa atong gitawag daylight saving time ni kuan kami ni advance kami ko sa oras busa ang atong oras diha sa diri nagpareho pero adlaw lang diri gabi diha o adlaw diha gabi ito diri umorang orasa sa ato pa karon kay alas apit naman ang kining Father Idel Caliste diya sa Bermuda, yung asawa Sister Jumaima sa Maasin, usab Sister Jubilee Ramuran, diya si Ligan, si Sister Lia Poblador, o uban pa na itong mga kaigsunan na nagpaminaw, atong mga kaigsunan na namiyaw. Di na kumalukop pag-mention ang inyong mga ngaan kay mahurot ang atong oras. Di na ito mahatag ang mensahe. Pero nagpasalamat ko niyong tanan. Sila diya sa Negros, atong magkaigsunan, sila si Tur, Baritor, Angay, o dito sa CPEC, o sila si Pastor Tapaya. Salamat niya, kanunay ka mo nagpahibalo, nagpaminaw kami ng ato nga tulumanon. O karon ang atong pagpamalandong, ato gapong gibase sa atong teksto mo nagiingon ni Badir Buning Batur Badir Ruben nga kining teksto tinuod lawom kain siya kay daghan man ning mabatbat kay ang giingon ni Ginoong Kristo so siya ang kasulatan kay pinaagin ini kaplagan ninyo ang kinabuhing dayon kay gani mao kini nagpanghimatud may tungod kanako pastila no ang buhaton nato aron makakaplag kita kinabuhing dayon kana gyud mo susi kita sa kasulatan. Kaya kasulatan ato man ang gidawat sa tanang mga Kristohanon nga tinuan sa kalibutan. Gidawat nato ang kasulatan kung Biblia sa atong sultihan sa Bisaya. Pung gyud ni Ginoo. Pung ni Ginoo. Sa laing pagkasulti kining Biblia, love letter from God. Sulat sa gugma gikan sa Ginoo. Nga nangulitaw ka nato ang Ginoo nga mobalik ta kaniya. Kay sumala sa giingon sa una. Wala gilabot ini mga pag-antos ato na sugatan ning kalibutan. Wala labot ang mga balatian, wala labot ang kamatayon kay paglalang ka nato sa Dios. Ang iyag yung original nga plano na ihatag ka nato mao ang kinabuhi nga way katapusan. Busang iyang gihatag ka nato dito sa paglalang niya sa unang tao sa kalibutan ni Adan ug Eva. Ang iyang gihatag kanato, ang iyang gyud mismong gininhawa. Unsay nakapahimo sa Dios na immortal, buhay kamatayon, mao ka nang iyang gininhawa. Ug mao ka na ang iyang giginhawa ngadto kang Adan sa panahon sa paglalang. Kay giingon man sa English nga God created man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. Waing nagihuyop. Kau gihuyop, pwedeng magpadistansya ang Ginoo. Huy pun ang atong ilong. And God breathed into his nostrils the breath of life. Nga ang Dios may ginhawa, siyang kaugaling ginhawa, ngadto sa mga buhok sa ilong ni Adan. Ang tao na imong kalag o may kinabuhi. Entonces, kining ginhawa ang hanian nato. Maugad kini ang mismo gininhawa sa Dios. Kagibahin ka nato. Kung maginhawa lang yun kita, huwag yun kita kamatayon. Busa ang kamatayon mo abot lamang kung mawa kining ginhawa. Busa miyong kuway usa ka tawo karon na nagsuri-suri nga wa maginhawa. Naginhawa yun. Kaya ang timailan na siya patay o buhi mo ang pagkanaa o pagkawala diha sa gininhawa. Busa
Mao kini nga kining gininhawa ni akan nato kay iya man si Ginoo. Kung iya kining kuhaon, wagi kitay mahimo. Kay nga naman, di man ni ato, iya man ni. Ato ra gyud mo ang paghangyo sa Ginoo nga lugoyan pa ang pagpahibutang niya dinhi kanato siyang kaugaling gininhawa. O giangkon gyud ni Ginoong Kristo sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. Kanang katapusan ba yun? The life. Siya mo itag iya sa kinabuhi. Kaya na ano man, kaya iya man yung ginhawa, ihatag sa ato. Kung sa magpaduol kita ni Ginoong Kristo, maminaw taon siya yung gisulti, aron makabaton kitag kinabuhi, ngaway kamatayon. Anindot, no? Kanindot sa plano sa atong Ginoo. Busa nang ulitaw siya nato, pinaagi sa iyang suwat sa gugma, ang Biblia. Sabi siya, susiya, huwag mo yun basaha. Kaya daghan mang magbasa nga dili isulod silang buto sa ilang gibasa. Susihon yun, research yun. Unsay atong buhaton, aron makabaton kita kinabuhing dayon. Kay baton niya, maok kini ang nagapahimatuod may tungod kanako. Kung unsay iyang gibuhat, aron matubos kita sa atong magkasalanan. Busa, ang atong may baluan, sa kining Biblia, maog kini ang gisulatan si Ginoo sa kinaiyan niya nga atong awaton ang batasan sa Dios nga atong awaton. Magiingon na the main objective of Christian education, ang labing mahinungdanon kaayo nga tumong sa Kristohanong edukasyon mao ang pag-discovery, pagkahibalo sa kinaya si Ginoo. O unya sa pagpasigbalik ni kanato sa kinaya si Ginoo. The character of God. Aron kini mo'y makita din ni kanato o kung aniya kini, dili makita mamatay. Kay maman yung kahingpitan kung aniya anak kanato ang kinaya si Ginoo. Mao kini ang garantiya na makabatong kita kinabuhi dayon. Nakaron, hibalo man taan. Ato nga pahinuktukan ang kining gisulti sa Ginoo sa Mateo 22:29. Ngano man gyud nga makasala makita nga kita na hibaluman ang sala ang linugdangan kamatayon. Kay sin is separation from God. Ang sala mao'y pagpahilayo gikan sa Ginoo. Mo man bitaw to nga dito sa Kalbaryo sa cross. Sa diha na si Ginoong Kristo gilansang sa cross. Usa sa mga puong nga iyang gilitok, usa niya itong city palabras nga pag-reviewon ka na sa daghang mga tinuhuan ng Kristohanon matag Biyernes Santo. Nakuha na baron panang gitawag kinig Lenten season. Panahon ni kinikaroon sa pagpamalandong sa sakripisyo at sa atong Ginoong Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. O usa sa mga puong nga iyang gisinggit dito sa Kalbaryo sa cross. Samtang naglantaw siya dito sa ubos sa Jerusalem. Gisinggit siya, amahan. Ang una katumang amahan ko paseluas sila. Kaya wa sila masayon sila gibuhat. Iyaw mo na. Gidagmalan siya. Hinudaan nga siya na mamatay diha sa cross. Itong pagdagmal na grabe. Giingon ko sa una nga. Pag kakaplag nila ni Ginoong Kristo dito sa Getsemane, ay gitudluan sila ni Judas Iscariote nga tuwa dito, na niuban pa si Judas Iscariote. Dito, ang gikuha nato sa Biblia, nagdag mga bunal. Nagdag mga bunal o ginagiban ang mga tao, multitude of people ningadto dito. Sinugo sa ilang pangulo nga pari dito sa Templo sa Jerusalem. Ngano man, kay ilang patyon si Ginoong Kristo. Pag-abot dito, anong nagdaman itong bunal? Huwag pa ito yung gamiton itong bunal. O pagkakita nila kaningon si Judas nga, ang kanang akong halukan, muna siya, si Kristo, nga inyong ipangita. O mo ito nga, mo itong
ingon ang mga komentarista sa Biblia, halok sa pagluib o halok ni Judas siyang pagkamaluibon. Ihagkan kunuhay niya sa Ginoong Kristo nga magtuo ang uban nga nahigugma gyud sa Ginoo. Kay gani karon mga doon na may mga kustumbre sa mga kultura nga halukan nila ang atong aping. Magkahimamat kita. Himaan nga sa Kristohan nagugma nga nagbugos ka nato. Pero ang halok ni Judas, dili to halok sa paghigugma. Dili to halok sa paghigdait. Halok kadto sa pagluib. Kay diha ni ana nakita ang mga Hudiyo nga bisag ka dito sa Getsemani. Kay gisultihan mas ang akong halukan mao kana si Kristo kay inyong gipangita. Pagkahuman nagdaman tong mga bunal. Diretso. Gibunal-bunalan dahil si Ginoong Kristo. Nag-apwag panagan taon ang mga apostolis. Ibiyaan ang atong Ginoo. Nagkalitan sila. Mao to nga gibunal-bunalan, gisuntok, mamay pong Biblia. Bawag inyong review ning ini nga bihina sa Isaiah sa Biblia, gibunal-bunalan, ipatid-patiran ni siya, gihampak, kunya gitamparus, gisuntok, pastilan. May numero ko magpatay iro dito sa amo. Kay ihaw ng iro. May ingon-ingon yun. Busa mo to nga pag-abot dito sa humaning sentensya ni Poncio Pilato, gani ang sentensya ni Adto, di man si Poncio Pilato nagsentensya. Kinsa man. Sila man ang taga-simbahan. Ang mga Parisiyo, ang punuan nga pari sa Templo sa Jerusalem. Mao may nagsentensya sa kamatayon ngadto kang Ginoong Kristo. Tungod sa ilang kasina. Kaya ang popularidad di Ginoong Kristo milabaw naman kay nila. Ano man. Kaya nakadungog na sila kaggrabe man ni nahimo ani tawanaw. Giayo ang mga masakiton, ang mga buta nakakita, ang mga bungol nakadungog, kunya ang mga amang nakasulti, ang mga masakiton nangaayo, ang mga bakol nakalakaw, ug unya ang labing imposible gyud nga wala makabuhat. Way tao makabuhat. Ibanhaw ang mga nangamatay nga kidala diha pa niya. Busa ang nahitabo mao nga anong panahon na sa pa siya may musag ka nga to sa Getsemani ban siya ang apostolis. Ibanhaw niya si Lazaro. Kadto mo gyud deciding point sa mga Parisiyo o mga opisyal sa simbahan sa Templo sa Jerusalem. Nga patyo na lagi si Ginoong Kristo kay pagkagrabe siya gibuhat nga mawala ang maupawan ang ilang popularidad sa mga tao. Busa mo na to. Mitungha po din si Judas o kunya gisuhulan siya pagpatugan kung hain si Kristo. Mao to nga nitugan si Judas, mo to nanungas dito ang mga tao. Sa diha nga daghan agsulti sa atong mga komentarista kapag kanaog gikan sa bukid sa Getsemani, tanaman sa Getsemani, may mahigayon na maligid sa Ginoong Kristo niya patid-patiran. Unya pulos nasama di ang lawas. Pagtindog niya dito sa courtyard sa Hawan na tubangan sa palasyo ni Poncio Pilato nga may gobernador niya atong panahon na. Aga na siya mga samad-samad siyang lawas. O unya, mi-announce pag si Poncio Pilato nga katulog niya i-announce, katulog niya proklamar nga to sa mga tao. Wa ko'y nakita nga salaan ni tawana. Wa ko'y nakita nga salaan ni tawana. Wa ko'y nakita nga salaan ni tawana. Unsa may inyong buhaton? Unsa may gusto niyong buhaton ta? Ani ni Kristo. Wa man isa. Pero si Poncio Pilato, kagipasidan-an man siyang asawa na si Claudia, nga ayaw paghimo og bisag unsang dautan aksyon anang tawana, kay na ako'y damgo kag biye. Pusa si Poncio Pilato na pahinumduman siyang asawa nga si Claudia. Nanglinguha
nga di yun masilutan sa Ginoong Kristo kay may siya. Mayon siya nga dunay inyong batasan dinhi nga kausas usa ka tuig magbuhi ka mo usa ka minilanggo. Karon nagsugo siya gwardiya sa kasundao ipagkuha katong binilanggo nga si Barabas. Ug iyang gianunsyo tubangan sa daghan kay mga tao. Mao ni si Barabas. Nabilanggo ni siya sa treason, pagka-traidor sa nasod. Unya, kawatan, kriminal. Kini si Kristo, akong imbestigar, wag dito nakita ang saan. Kinsa may inyong gustong buhian ning tuiga, kay mao man yung batasan, magbuhi ka magbinilanggo o sa sus ka tuig. Kung sa ilang gingon, buhi si Barabas. Na si nakurat si Pilato. Si Barabas may pabuhian na iya pa maganing announce nga pagkadako sa atong tawanan nga angay gud silutan og kamatayon. Busa may siya sa may si buhian si Barabas kung sa ibuhaton nato ni Kristo. Nagsigid sila uban sa pagpangulo sa mga dagko sa templo. Ilansang sa cross. Ilansang sa cross. Ilansang sa cross. Pastila, no? Ikaw pa'y Kristo atong panahon na anunsyo. Huwag kay sa unya. Katong mga tao nga gigamit imong instrumento nga magsangyaw sa may balita. Katagasimbahan man to. Katong mga tao nga mo katong mga anak, mga apo sa mga ulipon dito sa Ehipto nga imong giluwas ilang pagkaulipon ug unya nakakita pa gyud sa imong mga milagro nga imong gitabas ang dagat nga mapula ang Red Sea aron makalabang sila. Imong gitabas ang River Jordan, ang subas Jordan aron makalabang sila. Unya sa 40 ka mga tuig nilang paglatagaw sa kamingawan, ikay nagpakaon kanila, ang Ginoo may nagpakaon kanila sa mana, nagpahatag kanila tubig nga bisag diserto, dunay tubig ang mugula gikan sa bahas, ug unya makainom sila sa ilang mga hayop, ug unya gipanalipdan, imo silang gigalang pag-ayo nga sa pagbaktas nila sa kamingawan sa diserto maadlaw na haligi nga panganod nga ipadung sa ubos, may magiyan nila hain sila agi. O pagkagabi katong panganod may mutong haligi nga kalayo nga magdanag sa ilang kampo paggabi. Yatiman nimo ug unya gipaulanan nimo mana nga mao ilang sustento sa pagkaon anang 40 ka tuig paglatagaw dito sa disyerto. Katong mga tawhana nga diha nagbunal kaniya mao tong mga anak, mga apo sa pamilya atong mga tao nga yang giluwas kan sa kaulipnan dito sa Ehipto. Katagaan kagawasan o kahatagan sa yuta sa saan nga mao ang Kanaan, kanang Israel karon. Pastilan. Ilang isentensyahan sa kamatayon ang Ginoo. Ug busa niya karon. Gikan ni adtong panahon ni si Pilato mismo nagpakuha og planggana anay tubig ug unya nanghunaw siya simbolo nga wa siya'y buling sa sala sa sentensyang ilang gihatag na kamatayon ngadto kang Ginoong Kristo. Siya wa ako'y tulubagon, wa ako'y sala sa kamatayon ng tawhana nga inyong sentensyahan nga ilansang sa krus. Nanghunaw siya simbolo nga wa gyud siya labot sa sentensya sa kamatayon. O sa singgit sa mga tao, paningla ka namo ug sa among mga kaliwatan ang dugo anong tawhana. Busa daghan ang mga komentarista nga miingon labi na sa pangutana atong Second World War nga gipamatay mga Hudiyo. 6 million Jews, 6 milyones ka mga Hudiyo ang ipamatay sa panahon ni Hitler sa Second World War. Pastila no, grabe to eh. Kay gani di padugay gisintensyahan, di pa gidugay. Kay doon ang may gayon nga atong panahon na Second World War. Si Hitler pinaagi sa tambag sa usa ka magtatambag, usa sa iyang mga magtatambag.
itambagan siya nga ang tanan mga bata nga Hudiyo sikupon. Basta makita na sa karsada, dapit sa karsada, na i-track, naglibot-libot sa kadalanan sa Israel. Ug unya, traka na nga dikarga, butag atong panahakutanan og basura diya sa mga syudad. Oh. Unya, ang kada sa bata nga makita na nagdagandaga, nagduwa-duwa diya sa karsada, udap din sa karsada, sagwa, magduwa, magurong lang, basta makitaan lang. Sikupon dahil ka ng bataa, bisag pilay edad. Oh. Ikan sa pila pa lang kabuan, katuig, iitsa dahil murag sako sa kupras, nga puno sa kupras, pina iitsa, yayungan, iitsa nga to sa truck di karga. Basta puno og mga bata ang truck di karga. Nadaghang mga di karga nagsuri-suri sa kadalanan sa Israel. Dadun dahil nadto sa concentration camp, o dito igsoon, pamatyo ng mga bata. Why ibilin? Karon, ning linaw na panahon, ipadugay ni nako na basahan gani igsoon. Nga, ipangita nila, kay baluman ang Israel, kinsay engineer nga nagdiktar kang Hitler, nagpamatyo ang mga bata. Igsoon, nakibaluan yun nila kinsa. O ning panahon nga malinaw na, umanang Second World War, ilang gipangita. Buhi pa man. Ilang nakitaan dito sa Austria. Nagtrabaho sa kumpanya. Kunya magbas pagsakay sa buntag padung siyang gitrabahoan. Dayon, pagpauli po, magsakay sa bus. O ilang nakitaan nga manaog kinit, pipila ka metros gikan distansya, gikan sa balay nga iyang ipuyan. Wala ka o sa siya. Ang gihimo sa mga espiya nga taga-Israel, kaya diha man sa Austria, aron ingnon sila nga naay auto nila nga naguba, o diha sila muparking sa daplin sa karsada nga naa diha mulabay kadtong maoy arkitekto sa pagpamatay sa mga bata sa Israel atong Second World War. At tinuod man ang nagabiuna mga kapin kung kulang alas 7 sa gabi, miabot na, gikan siyang trabaho. Kung bisugod na paglakaw, padung siyang balay. Mula ba siya di atong nagpapritin man itong kuha na inadaot ng auto, itong mga sinugo sa gobyerno sa Israel. Nagpapritin nga nag-ayad sila, nag-ayos sa auto. Pero ilan itong gibuhat para nga dili magduda itong arkitekto sa pagpamatay sa mga bata. Ang milabay diya nila. Oo. Naglakaw, padung sa iyang balay. Pakitungod yun dito sa auto, nagkailaman dahil ang kadugay naman ito lang ispiyahan, pila ka buwan. Sikop dahil nila igsoon, katong tao, o hindungdan sa kamatayon sa linibok ang mga bata atong Second World War. Pastilan. Pag pasikop nila, surya sa auto, diretso, padagan, na doon na may helicopter dito, mingaw-mingaw nga dapit nga iandam sa mga taga-Israel. Nasikop, gisakay dayon sa helicopter, diretso ngadto sa Israel. Pero baya demokrasya man ang paggobyerno sa Israel. Ipagi yung due process. Ihusay yun, di kurti. Oh. Unya, sa diyahe kaplagan, beyond reasonable doubt, siya gud ito ang arkitekto sa pagpamatay sa mga bata sa Israel. Isintensya na kamatayon. Mo kaniksunan nga linibo, minil 6 million, overall 6 million. O ang uban dito sa mga dagko na dito sa concentration camp, ang labing dako ang concentration camp dito sa Poland. Pero doon ay concentration camp dito sa Austria. Dito ko, tuig 2013, dito ko sa concentration camp, Pastilan. Napang mga retrato dito sa mga ibilanggo dito sa kuan, sa concentration camp na nag-Amerikana, nagkurbata, tungupan. Doon na pa yung mga sapatos dito nila. Napa dito mga bag sa mga babae. Doon ay usa kahawan dito nga gamay-gamay nga plaza. Na dito gibutang sa usa ka bato nga murag unay ito nga bato. Dito gipapilit ang usa ka plaque. Nag-ingon ng mga 60,000 ka mga Hudiyo ang ipamatay dito napita panahon Second World War.
Mo to nga doon nag-ingon nga ngano man to hitabo man gipamatay sila. Over 6 million Jews pamatay. Kung ang uban komentarista mingon na diha na ang katumanan sa giingon nila paningla ang dugo niya ng tawhana diri kanamo og sa among makaliwatan. Ana man sa Biblia. Mo sa mahibong ka nganong gidumtan man sila. Oh. So may sa nila. Pastilan dito sa concentration camp ipang peso kay katong concentration camp kilibutan og pangataas na doon nalay agianan nga wa magtapot ang pangpang ba nagliw man ang pangpang ug unya na naginga mao ti ilang pultahan sa sud dito sila gipriso dito ang mga rihas-rihas kadi dito ang biutang mga binilanggo nga Hudyo karon tabuig suon na gipahimo sang trabaho dito nga magsap-sap og bato. Pero ang trabaho kanang bato bitaw nga murag bantilis kayo nga bato. Oh. Ito mga bato na himuon man to uban to himuon karsada. Uban himuon nasalog sa balay. Uban himuon nasalog bumbong sa balay. Tung panahon na. Mo to ilang gipanghimo dito nga ilang sapsapon ang bato. Na di man to pakaunon og maayo hangtod na mag-anam kaluya unya sa diyang maluya na papas-anon og dako nga bato mosaka sila tong hagdan padung dito sa diya diya mo ni kuan sa katunog ko sa hagdan padung dito sa tumoy sa pangpang kapag abot dito paluksoon sila sa ubos sa pursang igbawa patay abot sa ubos una ilang sentensya. Ang uban po, kaya doon na may swimming pool dito nga lapad ug taas. Uban nga mga binlanggo nga luya na palangoyon sa swimming pool ug unya samtang maglangoy po silon. Patay. Mao na igsoon ang giingon uban na resulta to silang pag-ingon ani si Pilato. Unsa may buhaton ko aning buhaton ta aning kining Barabas. Ingon sila, buhi si Barabas. Kini si Kristo. Wa man ko kini si Barabas kriminal man eh. Traidor sa atong nasod. Kawatan. Na proven yun, beyond reasonable doubt, amo na si Barabas. Pero kini si Kristo, beyond reasonable doubt, wa ko nakita nga saan eh. So may buhato na to ani. Ilansang sa kusaninggit sila tanan. Uy, kay kuan mo to. Mob, kanang crowd, bagdagang kay tao. Diha ang mga punuan sa simbahan sa Templo sa Jerusalem. Mao'y nangulo pag-iwan, ilansang sa cross, ilansang sa cross. Ilansang sa cross. Kunya, yung si Pilato, wa man isa. Kumaw na, nga silutan ni kamatayon. Wa siya, kaya kung kwabe, langgana puno og tubig, tadade. Nangunaw siya. Simbolo ni, tawag ko isa sa dugo ani tawhana. Itubag man sila. Paningla kanamo ug sa among kaliwatan ang dugo anang tawhana. Nang ubang mga komentarista nag-ingon katong pagpamatay kanila, resulta na kadto silang giingon. Kadiya paninglon silang kaliwatan ang pagpalansang nila kang Ginoong Kristo sa cross. Pagpatay nila sa atong Ginoo. Kaluoy ni Ginoong Kristo. Muna karon, gidawat niya aron pagtubos kanato sa atong mga kasalanan. Aron ikabalik niya sa tanang maghinulsol sa ilang mga sala, kanato nga maghinulsol sa atong mga sala, iyang ikabalik ang kinabuhi, naway katapusan. Pagkanindot. Moto nga, anong panahon na, mayroon ko nga, ang unag yung gisinggit, Ginoong Kristo, nga nagtanaw na itong kaliwatan sa mga tao nga nagsintinsya kanyang kamatayon. Dito sa diha man si bukid sa Golgota, Kalbaryo. Malantaw man itong mga panimalay sa mga tao nga kaliwat sa iyang giluwas sa pagkaulipon dikan sa Ehipto. 430 years pagkaulipon dito sa Ehipto. Oh, giluwas, nakagwa, na libre. Gigams 40 ka tuig nga pagbaktas kamingawan.
iyang gisustintuhan. Apan ang gibaos at tumatawa na, maong pagpatay kaniya. Pusa ng panahon na nga siya dito nagbitay sa krus. Usa sa mga pulong iyang gisinggit mao ni, Amahan ko, nganong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ngano man to? Anong panahon na nanagan ang mga apostolis niya? Nangawa, nanagan. Pag-abot atong mga tao, nagdagbunal, mga sundao, nagdaghilagiban, mga espada. Ang pagpanagan. Kunya, mao tumiyo siya, Diyos ko, ngano gibiyaan mo ako. Nganuan, ang mga tao nga tanan, katong iyang gipangserbisyuhan, iyang gipang-alagaran, nangawa, siya na lang. Unya, ang iyang mismo amahan, mibiya. Mo to isingit siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Wa ko masayop sa Latin, giingon kini, Eloi, lamma sabachthani. Ngano man, kay mismo ang mga anghel, wa magpakita diya sa Kalbaryo. Bibiya. Ang mga apostolis bibiya, ang mga anghel bibiya, ang amahan bibiya, nag-inusara siya diya sa cross. Kay bisag untag usan na lang kabuk anghel ang mitungha, ang mga matay itong mga naglibot ng mga Hudyo diya, saya. Apan wa gimitungha ang anghel, libre saya. Wa mo tungha ang iyang amahan sa langit pag libre saya. Ngano man? Kay usa sa mga definition ug unsay sala, what is sin? Sin is separation from God. Unsa kuno? Ang sala mo'y paghimulag gikan sa Ginoo. Una ng panahon nga nagbitay siya diya sa cross, iyang gipas-an ang tanang mga sala sa mga tao sa kalibutan. Gikan ni Adan ug ni Eva. Diha, nahimuntog siyang abaga sa kinatibuk-an niya kinatibuk-an niya nga pagka-Diyos o pagkatao. Diha nagtipunog ang tanang mga sala ang nahimo sa mga tao. Siya'y midawat sa silot na kamatayon. Alang ka na to. Kaluoy si Ginoo. Musa ingon nga ang sala mo ay pagkahimula gikan si Ginoo. Mismo ang amahan nato sa langit, wa magpakita ang Ginoong Kristo. Mismo ang amahan nato sa langit. Nga iyang kaugaliyong amahan mismo. Kauban dito na sa langit. Sa wa pa siya manaog din sa kalibutan. Wa magpakita kaniya. Siyang gialagaran sa mga anghel sa langit. Sa daghang katuigan. Way bisag usa ka anghel ang miduol aron pagtabang kaniya samtang nagbitay siya sa cross. Kaluoy sa ato Ginoo. Busa anang higayon na nagpingit siya sa kalisod, sa kasakit. Nga ang iyang ulo ginikusan, iyang agtang sa mga tunok. Igsoon. Yang lawas, matod pa ni Propeta Isaias, di ug imong labyan siya di adaptin sa karsada. Di nakakailangan tao siya. Ngano man, nabulit sa dugo, na tubig, ug unya, nabulit sa mga hugaw diya sa karsada. Dapit. Kay nagkaligiran naman to siya. Nagilatigo pag siya ng gabi una. Kuy bisan to. Ipag ako sa liging nga bato, kunya gilatigo ang buko-buko, pulos to saman. Pulos dugo ang marka siyang lawas. Gikan sa ngad sa diil. Kung ano higayon na nga. Mo man higayon unta nga. Mangit at makatanaw tagtao mulaban sa ato. Makatanaw tagtao nga dunay handom sa pagtabang ka nato. Way usa miduol. Way usak anghel nga kauban niya sa langit nga miduol aron pagsapupo kaniya. Ngano man. Kaya ang tanang mga sala sa tao sa tibuok kalibutan, di ka na danon di ba? Hangtod ka na turon. Apilan atong sala. Diha gidan-o kaniyang tanan. Ug busa ningon nga
Sin is separation from God. Ang sala mo'y pagkahimulag nato sa Ginoo. Kung saan ang panahon na ang tanang sala sa mga tao sa kalibutan, diha man kaniya. Nahimulag siya sa iyang amahan. Musa misinggit siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ug imo nga tugkaron pag-ayo kining kung gibiyaan mo ako. Unsa may emosyon ana sa ilahom. Unsa gibati niya siyang kasing-kasing siyang dughan. Nagsagol ang kayubos. Nagsagol ang kamingaw. Kamo ka na panahon ng mga takda, mangita kitag tao. Kadumalantay timaan diya silang daw nga naluoy sila kanato. Panwa. Ang naglibot kaniya, mauto na nagsinggit nga ilansang sa krus. Ilansang sa krus. Usa, mihilak siya. Maka-imagine ka ang higayon na. Nagpato siya sa mga luha sa kamingaw. Kaya ang amahan niyang gilauman nga moduol dito. Muka magpadalag anghel, wadi. Sa misinggit siya, Diyos ko, anong gibiyaan mo ako? Iyatong gidawat at tanan, aron matubos kita sa atong mga kasalanan. Og mingon siya, bisag unsa ka dako sa atong sala, iya kini bisag sa kapula sa atong mga sala, iya kini papution. Kung mudawat lang kita kaniya, atong personal maluluwas. Sa kining teksto sa Biblia igsuon, na nag-ingon sa 1:3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that those who believe in Him will not perish, but will have eternal life. Sa kurikson, kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan, nga tungod ini, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Aron bisag kinsa nga motuo kaniya, dili mamatay, dili makabaton og kinabuhi dayon. Namuyon ta nga, mamatay man na kita. Juan 11:25, mingon na kita nga motuo kang Ginoong Kristo. Gikan din siyang baba, bisan mamatay kita. Apan miyon siya, buhion ko kamong pag-usap. Dunay pagkabanhaw. Mao ka na ang tuyo nga mubalik siya din sa kalibutan. Second coming of Christ. Ngano man, kay ihatag na kanato ang iyang saan, kinabuhi, away katapusan. Mao kinantumong sa atong mga sibya. Tanantang sibyahanan sa UFM, anang uban pa natong sibyahanan sa dito sa Ormoc, dito sa Samar, kanang mga sibyahanan, mga Hope Channels nato. So, atong mga wali sa Seventh Adventist Church. Ang tumong niya ni, mao, nga andamon kita sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Nya karon, hapit na siya mubalik. Dunay mga panghitabo ngayang gilad na diya sa Matthew 24. May tungod sa unsa. At daghan ang mga limbong magdasyangan apan may salag sa daghan. Pila man ang malimbungan? Pinadiyag, pila man na, no? 12 at 12:39. Pila may malimbungan? Ako tanang Biblia. Madali lang, may isuon. Nawa ko diya kay Okay, so sige pa sir. Madali lang kay. Okay, so makapaglaom no. So napay gi kuha si Pastor M. Ano ang Biblia nas ako kamo? Okay, good. Nagkuhan lang ko sa. Sige, Pastor M. Okay, so ang atong oras makapaglaom is 6:19. So doon na tayo mga 10 minutes na lang nabilin. 10 minutes? Oh yes, Pastor. Sige, may isuon. Diyan na lang din ako tanaw tingali kay kuhan ang oras. Okay. Okay, sige. Sige na lang. Bade, dong, ang Pastor. tibok kalibutan na limbungan. Yeah. Sa dili lang kayo, sir. Nga naman. Naanis pinadayag, ha? Wala na ako na kay wa man din ako mamalkay
Karon wa may 39 ko. The whole world is deceived. So, sige lang. Ay, ato rin. Ano man, kay daghan ang mutungha nga magwali apan unsa. Ang ilang iwali igsoon, magdala siya nga apan magpaisalaag sa daghan. Pero igsoon, di ay tabo ron nga nitungha na kining kalit na pagitabo sa kalibutan. Excuse Pastor, ang imong video, Pastor. Ang video. Oy, ilang nabutang na ako ang cellphone. Oh, sige. Okay, good. Mao ning giikuan ko sa unang broadcast dato tuni aging Martes. Yeah. Ngano man nikalit lang ginaw kayo. Una nikalit lang nga nagkaguliyang ang dito sa Ukraine. Sa man Una may numdum ko ang Israel nag-alagad man sa Dios. Una maurang putong tabua diha ni tabo sa Ukraine. Umukalit lang nga naay musong kuna pamatayon sila. Ang katapusang song sa Israel igsoon atong panahonan nga daghang nagbanig ang mga minatay nang ipamatay. Di man atong panahon wa pati pusil. Oh. Espada pa to. Sa tuig 70, year 70. Igsoon. Espada ug pana. Oh, espada pana. Basta kay matod sa mga historians, nagbanig ang kadaghan sa mga patay diya sa kadalanan. Kay gimisong naman ang mga Romanhon sa Israel. Pangutana, nga naman to sa mesa sa Israel? Nangadto bagod sila sa Roma? Una nagyabag-yabag dito, sulgon sila diya sa ilang lugar? Diya naman to sila. Oh. O sa lang kabutan nga atong panahon na kanang ang Israel ay ilang kaugalingon sovereignty. Pag-gobyerno nila ba? Oo, sila. Pero nasakop sila sa unsa? Sa Roman Empire. Sama sa pagkasakop sa Pilipinas, sa Espanya. Doon na tayo mga rebellion. Doon na tayo kitawag-tawag mga national heroes, panahon ni Rizal, Bonifacio, sa patong atong mga Emilio Aguinaldo, mga Del Pilar, itong Gumbursa, Gomez, Burgos, ug Zamora. Kini mga martir nga mga hero nato. Yeah. Ngano man to sila? Kay gusto sila ma-independente ang nasod sa Israel. Nga dili na kontrolon sa mga Romanhon. Sama sa ang Pilipinas gusto sa independente gikan sa Espanya. Mao ning kahimtang nila. Sa usa na panahon gusto na gyud sa Roma nga makontrolar ang rebellion diya sa Israel. Wa may dako nga rebellion bagi nang may haman to. Oh. Mo to hitabuan nga gisong nang yun nila ang kuan. Ang mga Roman soldiers sa pagpangulo ni General Titus tuig 70. May naningalit ang pagtungha diya sa kuan sama ning Russia nga mi sung lang pagkalit sa Ukraine. Basta kay ipamatay sila igsoon. Oh. Mao to nitabo nga magunahon na ako ani. Katong mga tawan, ang mga tao man to sa Ginoo, di ba? Pero doon na lang sa kabutan nga angay matipag kinibitaw kasaysayan pa. Ang mga panid sa kasaysayan. Ang mga panid sa kasaysayan. Nagtugan nato sa mga katarungan nga kung doon na gani paghitabo nga ingon ana nga panglubaon lang ang mga tao sa Israel. Taliwala sa ilang pag-alagad sa tinuod na Diyos. Nga naman tugutan man to sa Ginoo mahitabo. Ato makita din sa usa ka komentaryo akong gikopya. Base sa Numeros 25:9 nga panghitabo. Nga dito sa Kamingawan 24,000 ka mga tao nga matay. Ang gigamit sa Ginoo mao ang kanang murag pandemic, oh. Ikson, una sa pila lang kaadlaw 24,000 ka mga tao nga matay. Sa unsa man hinungdan nga mangalagad ba ni sa Ginoo?
Ibutan dito, a grand festival was held by the people of Moab. Ipasidadaan to sa Ginoo pagsunod las kamingawan gikan sa nasod sa pagkahatag lang kagawasan sa Ehipto. Pasidadaan sa Ginoo nas palibot ang kamingawan dunay mga gingharian o mga tribo na nagsimbag mga Diyos-Diyos. Ayaw ka mo pakigsuod kanila, kamatakdan ka mo sa ilang pamaagi sa pagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Mahibulag ka mo kanako. Dili ka mo makigminyo kanila. May nagsuot si Ginoo. Nakaroon. Kay sa may nakatintal nila nga namistiso man ilang pag-alagad si Ginoo. Nag-alagad si Ginoo, unya may alagad po sila sa mga pamaagis pagsimba at mga tribo sa palibot sa wilderness, sa kamingawan. Mauto pa din eh. A grand festival was held by the people of Moab. So usa sa mga tribo diya sa umaging harian sa palibot sa kamingawan, saan ini mao Moab. Ang mga tao diha gitawag Moabites. So mauto pa din, a grand festival, dako nga pista, was held by the people of Moab through the leadership of their king. Ang mangugid aning ilang mga pista-pista sa pagsaulog sa ilang mga Diyos-Diyos. Maong ilang hari. And they induced the people of Israel to attend. Ilang tintalon ang mga tao sa Israel pag-unsa. Pagtambong sa ilang kasaulugan, sa ilang pista, sa ilang mga Diyos-Diyos. Israel was induced, lead by persuasion or influences. Ugbos ang Israel, napugos na tintal din nga napugos kayo. Wabayan is na tiunig, hinagiban aron na mo apil pagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Natakdan lang sila. Na tintal sila. Na tintal sa na influensya sa mga pamaagis pagsimba ng mga tawanan sa ilang mga Diyos-Diyos. Sa unsa pamaagi? Sexual temptations sa pagigilawas. Mao maning labing kuan epektibo kayong pagtintal kinigamito ning kaulag sa tao. O pinagis sa unsa pagtintal pinagi sa sex, pagigilawas, pinagi sa pagkaon, pinagi sa bino. Diyan sila mga pista. For they invited the people of Israel to the sacrifices of their gods. Kay ilang man imbitaron, mao man na karon kinabag-o nga ning bag-ong kalibutan nato ron. Imbitahon kita na mapista-pista na inom na ang kanang kasadya na magkasuod na mo na mahitabo na pagkaminyo. Magkaminyo unya mo na nga dunay kuan kanang mga hitabo na sexual dali kanila. O kasuod unya na sa hitabo. Ilang ibitaw na ang mga tao sa Israel pagtambong sa ilang pagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos. And the people of Israel ate and bowed down to their gods. Numbers 25:2. Kung sa kuno, imbitaw lang mga tao sa Israel, mga batanon, dalaga kulit tao. At tali mga guwang-guwang na di kayo. Yung mga batanon kay gusto kilas-kilas ba? Muna nga matintal. Musimba na po sa dito sa mga Diyos-Diyos. Pero musimba po sa kang Yuba, na Diyos. And the Lord's anger burned against them. O mao ni nahagit ang kasuko sa Dios alang kanila. Kunta nga wa man ni sila mobiya sa pagsimba sa tinuod nga Dios. Apan na mistisyo lang ang ilang pag-alagad sa Ginoo. Kay may alagad sila sa Ginoo, may alagad po sa mga Diyos sa mga pagano. O sa ang silot kanila unsa man. Doon na isa kay gayon yun, namatay nila 24,000 dito sa Kamingawan. Numbers 25:9. Nakabig sila. Persuasion, nakabig sa pagsimba, pagupod, pagsimba,
kanang saludar sa ilang mga Diyos-Diyos. Ison. Mao ni nga ang kuanggid sa Ginoo isultihan kita. Diya sa unang sugo sa 10 Commandments. May umangkungan. Tanaw nato o kanang atong gisunod na pagtulunan kumplito ba gid na iya sa Ginoo. Wa bay sagol. Og dunay sagol di na mahimo. Di ta maluwas. Kay miingon man diya sa pinadayag lagi 22:18-19. Ayaw na nigpun ayaw pag-ibani ining sugo sa Ginoo. Ilan. Oy nawa ko sa. Yes. 19 dito giingon ko kanina nga ang tibok kalibutan na libungan. Ano man? Kaya daghan man ta mga Kristohanon ron na nagsimba tas tinuod na Dios. Pero kining giingon sa Ginoo nga siya ray Dios na simbahon. Ampuan kay siya may magbubuhat sa langit ug sa yuta. Iya man ang gisulti di introduction niya sa kuan sa Exodus 21 ngadto sa 3. Siya unya unsa kuno atong sayop matud pa sa pinadayag 14. Ang sayop nato isuon pinadayag 14 city. Fear God and give glory to Him. Pastor Dong, basa lang. Yes. Okay, asa to pangitaon bi asa tong testo pastor kay ato pang amlihon dre. Pinadayag. Pinadayag 14. Okay, so gamay na po atong oras magkapilam no. Pinadayag 14. City na lang. Okay, apa ngito tag Bisaya yun nga Biblia pastor kay wani Bisaya kay klaro kayo pinadayag. Okay, pinadayag city. Basta city? Pinadayag city. Pila? Din pinadayag 14. Versikulo city. Okay, sige. Apa pinadayag 14 versikulo 7 nagaingon diri mga kapaglaom atong basahon. Versikulo 7. Og sa makusog nga tingog siya nagingon, kadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug tanang tuburan sa tubig. Amen. Okay. Mao kini ang giya kanato ug kinsay simbahon nato. Kanatong simba, mao kanatong giampuan. Mao na kuni atong ampuan, atong simbahon ang magbubuhat ang Dios sa langit ug sa yuta, sa dagat ug tuburan sa tubig. Di gani kantigo paghimog langit, di kantigo paghimog kalibutan, di kantigo paghimo og dagat ug tuburan sa tubig, dili na Dios. Wa nay labot sa atong ampuan. Yeah. Bisag din sa panahon. Nya karon ngano misulod ni daghan ampuan nato ng mga nga nangamatay na mangani na sila. Okay na. Usa makasulod pa kog mga pila ka minutos. Okay, so 6:34 lapas na tag 4 minutes. Sila. Nilapas pa. Kasi sunod kini nga bahin na. Delikado kay ni. Ato nang tiwason pastor. Magkuhan ko ka ng kumundyog kayo. Yeah, sige. Nga pag-ampo. Nga no mag-ampo man ta nga ito ni Birhen Maria. Usa man ko nag-ampo ba? Yeah. Sultihan, tamo elementary pa ko. Antigo na kumurosaryo. Pag-ampo nga ito ni Birhen Maria, na doon nagkikay. Akong inahan, ako mong tumiyan, adopted man ko. Alas 3 ka down, alas 4 mo bangon na ito kay mag-rosaryo. Maglubina. Kada yung naka-down. Nasunod na po na ako na iya pong gipakuan sa ako nga muna Estampita, Birhen Maria. Mag-ampo ta. Mag-ampo tino. Nag-high school ko, nag-college ko. Nag-kurosaryo kada adlaw. Muna nga, sito kayo ko na. Hangto nag-anting ko sa Biblia. Nagkaroon nagwali ko. Ako yapil ni ko nga. Kining dagkaman nato ang mag-ampo nga ito ni Birhen Maria. Unya, inumdum ko sa akong kaupang maestro nga senior na ito na ako kay maestro pa magani ito na mo sa maestro to sa akong asawa sa
wa pa siya sa elementary siya. Nahimo na mong kaubang maestro, kaya abutan mo na mo, paboritaya. Iya kong istoryahan. Siyang ime, sultihan ta ka. Ay daotan ng among reliyon, ha? Doon na ni Ando sa balay, pastor sa katinuan. Nakita sa akong dibulto. Nag-iinang dibulto ni Virgen Maria. Estampa. Inang ko nga, Sir, wala na ni kinahanglan na ron kay supak nis kabubuton sa Ginoo. Ako ginan, oy, di ka manaog kay tigbaston ta ka. Patyon ta karon. Imong hilabtan na akong pinangga. Oh. Sinuot sa kay diretso man siya pagsulti. Busa ako, magwali ko, abot aning bahina. Ako maning kuha kay importante man yung tago-tago bago dieta. Ako lang gisulti ninyo, di man ni ako, kaya man sige, o kanya man sa Biblia. Ako nga, ang mga nangamatay, napasalubnganan, nagwat pa sa sikan kami ni Ginoong Kristo, kay banhawon ang mga nangamatay. Katong mga nangamatay nga nagpinuutan sa Ginoo, tagaan nagkinabuhi ko banhaw, tagaan kinabuhi kay tapusan. Lalilo na sa langit. Karon, si Virgen Maria kay namatay man pudto. Wala nimo man ang pagkabanhaw ni kabutan ni Ginoong Kristo. Pangutana. Nabanhaw na ba siya? O kini mga santos na giproklamar nga santos, nabanhaw na ba ni sila? Wala pa. O may pagtuo nga sa Biblia ingon na mao na ikabanhaw nila ang mga mataro tig-abot ni Kristo. Nakaroon nga nung tuan naman sila dito. Nag-iampuan naman gani. Una, mag-open forum ko na nagpadagswat. Na daghan to public meeting mo nako. Na nagpalswat na. Pastor, kano mo yung magkasibihin Maria nga wa pa mabanhaw? Nga tuwa naman gani sa langit o kurunahan na nga reyna sa mga santos o sa mga anggeles sa langit. Ano ang iyong magkanapasalubngan? O kitubag na ko. Hindi man na nato awayon. Ako, bitaw no? Kaya ba yung sayop ko? Kung mutuo mo na ako sayop na akong giwali, mga impyerno din mo ba na ako? Palihog, aron makurihan ni apabutanan din nagtambong. Kaya palihog aron makurihan kung sayop ni hindi ko makurihan. Uy, malipay kung kurihan ko. Di ba yung sayop ng akong giwali nga si Virgen Maria na panagwas pagbalik ni Ginoong Kristo wa pa rin sa langit. Kung pagtulunan na bang atong nadawat, bisa ka na sa langit si Virgen Maria, pag-abot ito, gikurunahan, nga reyna sa mga santos o angheles sa langit. Di ba yung tinuod na, walang ko kabasaan na sa Biblia, magabay ng Biblia. Nalikatan na ako pagbasa. Palihog, padadiri. Kaya kurihan ako karon dayon. Sa'yo pang akong gisulti, akong wali. Kung di mo kapada, mo balog na akong gisulti. Mao na ang gisulti. Yan sa Biblia. Away, padagyo tayo, amang kutinood yun. Ako, amigo, yapon tayo. Musakay, sultihan ta mo. Gusto ko magkurihan kung sa'yo pang akong iwan. Kuya, kung sa'yo ang iwali, ang tanan mo tuon ako. Sayok, sa ato pa mga impyerno uban ako. Kung doon na ganyan sa akong wali, kung isulti, palihog, padadi ko sa koreksyon. Na kanang naas Biblia good, nga na teksto nga, kung sang teksto kay atong basahon. Awag, ginapada. Ako na man mo kapada. Mustan, yun ang giingon sa Biblia, ang pagkabanhaw sa mga matarong, inig-abot ang yun ni Ginoong Kristo. Sikan ka mo na ito giwat. Kay tapuso na ang kinabuhi. Tapuso na ang kamatayon, tapuso na mga balatian, tapuso na itong pag-antos, ipuli na ang kinabuhi, kaway, kung kalipay, kaway katapusan. Umupuyo na tas gingarian sa langit. Gatigana sa Diyos ato. Pagsoon mo, nagba naman kulikoy oras. Ato na yung punan sa sunod, ha? Okay. Misud ko sa mga bahin, ngawa, ayaw mo pagtuo nga nagdaot ko. Di na mo akong tuyo magdaot ko. Dahil mo doon na ako nga ubang tinuan, una, hibalo man kung musangyaw gisa sa ako. Ako inon nga, musama inyong isangyaw, musama inyong misayas, maminaw ko. Una, maminaw tinuod ko. Kay, ug ako pod, daling nakabalo mo kay sa badista man mi, kung doon na sayop sa akong pagtulunan,
Palihog sulti taon may. Pero hindi may mga impyerno. Maminaw ko eh. Kung di ko nyo pasultiho na, di ako pasulti. Pero pasultiho ko ninyo, pasulti ko ko. Awa mo ito, anong mga tinuan nga rin sa ako. Bisag unsa, mga saksi ni Yuba, mga Iglesia ni Cristo, Baptist. O sala nga, ako nga, ang atong sikutan din ni Cristo, Ginoong Cristo, Diyos ako ba? Di ta mag-away. Kabasto ko ang Ginoo sa atong mag-away na noon ta. Ay, mo man may tabo nga, nitambong ko, pati perberong pagtambong na ako, nagmaestro ko sa kabaryo. Kunya, i-imbitar man ko, mapatambungan ka na ay debate dito sa kalubihan. Anak ang tao dito debate. Mo para makatambong debate, bas ubang matinuan. Katoliko pa man ko ato. Kunya, nabasa ito ko sa mabasa din sa Biblia, na kung maukini mo ko na yung gituan, buang ka. Dayon, ito bagtong sa. Mabasa mo po din Kaki mo na, labaw kapag buang. Kung saan pa sila, nag-aaway na may nakabuang masyado. Hindi na mo ang atong tuyuan kay atong tuyo kaluwasan man. Pagitaon nato kung sa'y gisulti ni Ginoong Kristo. Nga mabasa yun, si Kristo nag-ingon, ang Diyos nag-ingon. Labing klaro, 100% luwas na muna itong tumanon. Okay. Ato lang po sa sunod. Kung Okay, kamo sige, mga Pastor. paminaw ron. Una na sunod na po na sa sunod Miyerkules. Kay nakasulod, okay naman, kasulod naman ka. So, ay mo na lang i-close, Pastor, pinagi sa pagkanta o niya, ang 7-7, ikaw na lang po mo ampo. Sige, Pastor. Ang imong theme song sa pang-closing. Sa closing. Pasalamat ko ninyong tanan nga nanambong karon o nagpatalingog sa atong misahe. O ginauta mag-uban sa tapuhon sunod ni gayon. Ang patag kinabuhi sa Ginoo kusog o bilin gayon mag-auban ka. Ato nga closing song o ang tibuok nga kayutaan. Amen. O ang tibuok nga kayutaan nakakita sa mga ilhanan sa duol nga pagbalik ni Jesus, bulahan nga paglaong dadon man sa Dios ang balita ipahibalo nga mubalik gayud ang Ginoo aron ang kasingatanan maandam sa pagdawat sa manlalaban ang mga ilhanan nga hikitan adlaw bulan ug mga bituon nagpahibalo sa katawhan ang pagbalik ni Jesus duol na lamang ang balita ipahibalo nga mobalik gayud ang Ginoo aron ang kasingatanan maandam sa pagdawat sa manlalaban sa dumuduong makalipay man kining tanang mga tilimadon kay ang mga mangit-ngit nga dalan sa pagbalik sa Ginoo ka hayagan ang balita ipahibalo nga mobalik gayud ang Ginoo aron ang kasingatanan maandam sa pagdawat sa manlalaban unya manglimba sugitang tanan ug magmada
sigun pagpugo kay ang panahon jutay na lamang ang tingog sa Ginoo ato hidunggan ang balita ipahibalo nga mubalik gayud ang Ginoo aron ang kasingatanan maandam sa pagdawat sa lalaban maandam sa pagdawat sa lalaban. Amen. Thank you kayo Pastor M sa nindot nga awit ug sa nindot nga mensahe pulong sa Ginoo. O doon na tayo mga prayer request ni Pastor M, ang imong i-appeal sa pag-ampo karon Pastor M. Ang atong nagapadayon nga mga crusade sa atong mga kabatanunan. O crusade usab nga coming dito sa Ormoc City. Doon ay puiwali sa Ormoc. Atong speaker dito si Pastor Marliso. Unya ang crusade diri pastor sa atong nga district karon sa Bato i-start na ikatulong gabi ug ang atong mga igsuon nga nasub-an karon sa kamatayon ni Sister Susette. Ang pamilya ni Sister Susette pastor nagihaya gi serbisyoan siya karon ikatulong gabi nga pag-service karong gabi mo last ug ugma ang iyang Siya piniduan ni Sister Susette. Suset ang iyaan ng nabalaan ako mangmang man sa una pero ang iyang pamungutan ako mangmang na siya sa iyang middle name sa una. Sister Suset lang Suset. No. Unya ang mga wali pastor. Okay, so atong Kuya Ruben, napaka-request ni Kuya Ruben, Kuya Buning. Apa-appeal ka Pastor M sa atong 77. Hindi lang po na ito ang Kuan gyapon pastor si Mayet Gloria o si Helen Tonyaris. Okay, Mayet Gloria Pastor og si Helen Tonyaris. Helen? Yeah. Helen Tonyaris. Naunsa man siya? Nasakit? Nasakit pastor. Imo gihapon ng parente. Imo ng parente pastor gihapon. Dagkang parentis pastor diya sa Kamutis kay taga Kamutis man gini siya gud. Umangkon Okay, so na atong Tagadin man din Umangkon. si Helen. Helen kanang duha. Pastor diya pa day request pastor. Si Isa pa tagadin si Helen Tonyaris. taga Ormoc pastor, taga Ormoc. Diyan na sila sa Ormoc. O kana si Mayet Gloria, anak sa manghod ni Mrs. Merida pastor do. Pastor. so imo gyud Di yung ba mga lang parente si Mayet Gloria? Diya pa day pastor si Pastor Ephraim Tapaya sa iyang madali nga pagkaayo pastor. Ephraim Tapaya. Igun sa man ni Pastor Tapaya, no? Ay gagaw sir na kamurag taga Anislagan man ni sila. Okay, Sige. so sige pastor, akong i-intro pastor atong 77 unya isa pa kamo sulod. Sige. Salamat. Sa atong pagpasalamat o pagpanginahanglan, ang pag-ampo mao pagkigsulti sa Ginoo nga atong higala. Tungod niini ang 92.7 York FM magatud kanino nining tulumanon 777 Prayer tulumanon sa pag-ampo o pagpasalamat sa labaw makagagahom o karon aniya ang inyong tikdumala. Okay pastor. Paliw mag-ambot ang maisuon. Idukot atong mga ulo. Atong pamalandungon na samtang kita
pagpatugbaw sa atong mga tingog ngadto sa atong Dios nga magbubuhat. Palagi siya sa atong atubangan. Magdawat nga atong mga pag-ampo. Yung siya duha kong tulo magtigom sa akong ngalan na ako silang pariwala. Sa Matthew 18:20 ug unya ang sa Juan 14. Juan 14, 13-14. Yun siya nga, whatsoever shall ask in my name, that will I do, that the Father may glorify in the Son. If you shall ask anything in my name, I will do it. Magni po ni Ginoong Kristo. Ato karon nga ito ka itong mga ulo mag-ampo ta. O anya karon Ginoo, ang pidala sa malikubangan, unas na among mga kagalingan. Mga makasasala kami. Kung among masala, may mong babag, nga dili nudunggon ang mga pag-ampo. Busa unas tanan Ginoong Diyos sa langit, pasaluain taong kami sa among masala. Uban kini mga katawan, amo dan usan mga katubangan nila mga ngalan. Saluwa sa sila Ginoo ilang mga pamilya. Ipadayon na kami imugasan sa tanang kahugawan sa langit kita ni Talang. Lagi sa putli na dugo ni Ginoong Kristo. Padayon kami pag bistis ang kasya pagkamatahon. Pero kini ang mga pag-ampo kita, mabot sa imo labing balahin dulo. Imong dunggo na ang mga pag-ampo. Unas tanan, di kami malimot sa among magkaigsuunan dito sa Ukraine, sa Russia. Bisag sa Russia o sa Ginoo, ang mga deportista kay dili gusto uguban. Ilang pugi pang siko, pugi pilako. Labi na dito sa Ukraine, Ginoo, nagmangtas Ginoo ang magsundaluhan na sa Russia. Kamatay bisan pa ang kababitan ng mga tao. Ginoo tao maluwi sa kami tanan na imong mga anak ng kalibutan. Kami tanan imong Ginoo. Ginoo, ikaw ang mga amahan, kami imong mga anak. Ang itulo ni Ginoong Kristo nga pag-ampo sa diya nga ang mga apostoles nangutanak kaniya unsaon ba nang pag-ampo. Ang imong gitudlo Ginoo, Ginoong Kristo iyong kainan ni pag-ampo. Amahan namo na ka sa mga langit. Kasa ato pag Ginoo, ikaw gid ang among amahan. Ikaw ang among bubuhay, ikaw ang Yesu kinabuhi. Kami imong mga anak, ang tibok na kalibutan. Lamang, dagang kanamo na pukan sa kasalanan. Pasaluain taong kami Ginoo. Winayin mo kami biyaan. Ipadayin ang pagtabang ni mo kanamo. Kung may balik kay kami sa dalan sa pagkamatarong kami tanay yung mga anak. Yata ka na mong kadaugan sa Espiritu Santo sa among kinabuhi. Maghimo ka na mong puhutan niya kanimo. Ang kining among pag-ampo, dili mo kawang. Imo kining dungkon. Amo pangayoon kanimo nas tanan. Kaundangon natin mo ang pandemya, Ginoo. Ang tanan na nga sakit ng pandemic, imong taong ayuhon. Balik ka lang, himsog kabasog sa panglawas, uban sila mga pamilya. O Ginoo, ibalik ng kahimsog sa paninapis yung mga anak. Adil na ito ang magkalisod. Katong mga katawan, Ginoo, nag-antos karon sa epekto sa bagyo audit. Kanang ba ilang mga palay. Ginoo, uban wa naging mga palay. Ang mga simbahan na nagubaw sa ang hangyo kanimo Ginoo ay taong tabangi ang iyong mga anak dili ang taong Ginoo mag-antos sa katugnaw makabalik sila pagpayo siya ang mga balay Ginoo kapuyo sila komportable kaya kami imo mga anak Ginoo ug ibalik na Ginoo sa ang among mga simbahan nga guba at tagaan nimo sa kahimsog sa paninapi iyong mga anak makapagbalik sa ilang mga simbahan ug sa Ginoo ikabalik ani mga among normal ang pagsimba sa tibok kalibutan. O may nang hampot Ginoo ang pagbudlay sa imong buluhaton, pagkaplag mahami kalak, pagdaog kanila alang sa imong giharian. O among ipangayo Ginoo in town ang Ukraine, tabangin taong Ginoo. Ang mga nagtawag kanyo mga mabugtong din ng Diyos, imong matabangan taon. O lumahim, undangan taong pinikubata. Nagbalik ang kalitang nakin, luwi ka. Mga nakaroon nagkalisod, ng bagwit, naglisod sa paninapi, naglisod sa ilang mga panginahanglan tungod sa gubat. Tabangin taong Ginoo. Pasaluan na taong kami. Ug unya, tabanga kami sa among kahimtang karon sa kalibutan. Ang gubat undangan dito, taon sa Ukraine, sa Russia, tabangin taon mag-uli ang mga mayong kabubuton dali sa Ukraine o sa Russia Ginoo.
sampas sa mga kanasuran sa kalibutan, samtang mapikaw mo balik. Taong Ginoo maluya ka. Upang kung kini mo na itimailan, hapit tigil ikaw bumalik ng Kristo. Dan andamain taong kami na dili kami mga wala. Mandam gid kami. Kung kauban ka ni mo diya sa muging harian, sa kinabuhi o kinapusan. Anya karon ang mag-iampusab ang mapisada nagihimot dito sa ormo. Ang among imong pinadala dito ang magwawali. Mao si Pastor Parliso. Ginoo ang taon. Kapa ang kasing-kasing sa mga katawhan. Kasi lagi magmahumok ilang mga balatian nga mo desisyon sa pagtampong sa wali. Labaw sa tanan ang gahom sa Espiritu Santo. Magdasig kanila. Mudawat yun sa mensahe. Mudawat ang Ginoong Kristo ang personal maluwas para sa inyong kinabuhi. Kung mudawat sa balaan ng bautismo. Pero maandam alang sa kung adlaw sa kaluwasan. Among ipang ampo sa blinya Ginoo ang pamilya ni Sister Susit Mangmang. Nabangin taong sila Ginoo. Sa may ilang mga balatian, tambalain taong sila Ginoo. Ug uban pa di mga wali Ginoo. Nalalay mga dapit. Di lamang din sa diya sa ormok. Isa uban pa mga dapit Ginoo. Doy mga wali nga gihim. May mga taong kini-effective pag-andam mo katawan alang si muging kalian. Among ba ay nag-ampo si Mayet Gloria. Ginoo ang taon kung sa may problema tabangin siya. Problema sa panglawas, kapas yung maliong kamot. Tabangin taon na magmahimsog yung panglawas. Kapag sabi hilin Tanyura. Ginoo tabangin taon uli anxious may panglawas. O si Badre Ephraim Lapay. Pampano nga sakit Ginoo. Among appeal din as ni Sumimba. May cancer sa liong. Tabangin taong Ginoo imong kaluyan. Malim ng balatian. Sister Hanani de la Puente dito sa Espesyal Academy. Tabangin taong Ginoo mayang sakit. O si Pastor Johnny Calipon na naakaroon sa Iligan. Kapan taong sumaluyong kamutuban ni Sister Ching Recentes Rivera, asawa ni Pastor Rivera. Nasa'y nag-dialysis. Ginoo ang taong tabangin sila maulian ilang mga panglawas. Kay among ihandong ang ta makapadayon sa aktibo kayo mapil sa imong blato Ginoo pag-andam mo katawan alang sa kaluwasan basta sa tagsa na mo ang pamilya. Padayon among handom ang makapabarugong simbahan diya sa UFM ug ang tanang mga kahimanan Ginoo maayo ra wala na kapulian o ang pagsibya Ginoo wala kapulian tagay mga may panglawas kanang naglangkob sa imong simba sa imong sibiyahanan si Pastor Dong, si Asbadir Puning, si Agao Rubin, si Sir Alquino, inuuban pa si Sir kalimot mo yung sanganan ni atong isuon. Sir sa samay. Wilfred Nagas. Sir Nagas. Si Sir Nagas. Sir Nagas, paselo alang nga wagin mo lapit dahil atong memorya sa imongan. Salamat imong i-follow up to si Mrs. Sabina Ignacio. Palihog, kumusta ko pagpadayin dito. Kay salamat igiluayan pa ang makinapuhin. Kay magguwang-guwang ba talin ako itong edad. Nahim man itong division supervisor sa ating buksan. Amen. Kumusta taong ko niya. Nag-ampo ko niya. Pagpadayon. Kaya naku, rami ka po. Iampo na ako sila na ang kamaturan. Mabot yun nila ilang dawaton. Pinoy Isus. Personal nila manuluwas. Amen. O, ang tanan naglangkob sa imong simbahan ni apil taong Ginoo sila si Pastor Rimo dito sa Taiwan. O guban pa ng mga opisyalis sa mission, sa mga konferensya, Samar, Salite, o sa Tibok Kaliputan. Ang mga leader Ginoo. Ang gawang sa Espiritu Santo magpadayon. Paghatag ka na mo, dugang kaalam nga lang ito. Pagbukos ka na mo, simbuk magkalinaw ka dahil. Tumuha kami mga bungahon sa imong blaton. Aron, pinagi sa tabang sa Espiritu Santo. Kami imong andam. Kung tabangin mo kami, mag-andam sa uban. Sa akong pamilya sa uban, alang sa daw sa kaluwasan. Mga yun, namo pinipasalamatan madawat. Uban sa kapaselo at mansang masala. Sa ngalan, pinagi sa imong bugtong anak. Ang amo Ginoong Kristo. Ang manunubos. Amen.
Amen. Amen. Amen. Thank you kayo, Pastor Emmy Carceliar, sa imong mga mensahe sa pulong sa Ginoo ug sa awit nga imong gi-share kanamo karong buntaga, Pastor M. O gini buntaga makapaglaom. Salamat kayo, Pastor M. Doon ako'y nalaktawan pag-apo, Sister Tupili Ramuran. Okay, sige, Pastor M. Ato na i-appeal niya, Pastor M. Doon na patay closing prayer niya. O again, Pastor Emmy, thank you kayo sa imong panahon. O karon live gyapon ta makapaglaom sa atong UKFM, live po ta sa atong Care FM, Advent Radio, Friend FM. O sa gihapon Wala dili ko akong nang kamera. ginuman karong puntaga. O atong ibalik makapaglaom sa atong mga partners. Na atong kaban karon si Sir Nagas from Care FM, San Juan, Northern Samar. O ang ato usab nga higala diha sa Friend FM si Kuya Buning og si Kuya Ruben. Thank you kayo sa inyong pagkikuban mga kapaglaom ug nintag naa, Kuya Ruben. Kasi nga ako sa gihatag sa inyo ang mga shout out diha ug mga greetings kay doon na pa ko'y bisita diri. Ato ring welcome mga kapaglaom sila Pastor o Dr. Bien Mercal ug kauban sa ato mga East Visayan Conference President. Ug ato sigurong Nana diha, Pastor sir. makikita Nana diha. Pastor Mercal. Di sa diri. Oo. Okay, siguro Pastor. Ayun. Ato sigurong palingkuros Pastor Mercal diri. Kay mo unta ko nos Pastor M Pastor. Sa imo Pastor Ben. Okay, Pastor Lon, okay. Mulantaw ko na, Pastor, ang atong mga partners, atong Yoke FM o ang atong Friend FM. Okay, Pastor. Okay, dito. Dito, Pastor, sa lingkuranan, Pastor. Yes, Pastor Mergal, atong kauban makapaglaom. Atong ihatag niya ang panahon karon sa pagkikinabi kanato ron ri. Okay, Pastor Bien Mergal makapaglaom ani siya. Ato sang ihatag kaniya ang panahon. Ato sang Okay. Yes. Okay, isibog ang may Pastor para masulod ta. Okay. Nara, Pastor. O man si okay na si Doc Mergal. Okay, Pastor, pwede na. Wa pa makita, Pastor. Wapa. Unsa nga? Wa pa makita. Dr. Mercia. Okay, na. Kita na, Pastor Mergal. Wapa. Nagkunit microphone. Iya, kaya nagkunit og microphone. Sapatos ang i-issue diri sa Pikas. Kay si Pastor Ay, M, adios. si Pastor M nakakuan ni siya. Okay, so ato sang idra pa yung mga Pastor Klaro na. ato i-views Pastor Mergal. Oh. So kamo diha sa mga StreamYard sa mo. Okay, sige makapaglaom Pastor Ben. Okay, may buntag. Good morning, Pastor Mergal. Ben, good morning. Mayong buntag, Pastor. Nahinumdum ka pa nako, Pastor. Pastor Dong, ang iyang audio. Pastor. Audio, Pastor. Audio ni Pastor. Unsa to nga? Unsa microphone na siya? Unsa microphone na siya? Green? Okay. Okay, sige. Okay. Murag di kasulod ang audio speakers. Hinay, Pastor. Hinay. Okay na yung audio ha. Dari Pastor. Hinay man. Tapat dari Pastor. Murag hinay ko niya. May pa. Okay. O, dari Pastor Mergal. Tapad mo na, Pastor, aron nga matakdan ka sa gwapo ni Pastor. Mayong buntag diha ninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan. Mayong Ipay buntag, ko Pastor. uban kaninyo karong buntagon. Ilabi na sa akong migo si Pastor Carceliar. Kumusta Pastor Carceliar? Ako'y magpaila-ila nimo, Dr. Mergal. Among gikalipay nga kami nakahapit dinhi sa Hilongos sa Yoke FM. Karon na ami pastoral visit sa mga magkalain-lain nga mga eskwelahan. Among gibisita atong mga kaigsunan nga mga magtutudlo. So lipay kayo mi karong buntaga nga sa jutay nga panahon makig-uban mi ninyo. Okay. Unya. Okay, Pastor. Yes. Pa ako isulti nimo, may mo. Sige Pastor. Unas tanan mangutana ko, ikaw ba to si Ben Mergal nga kaubang ko sa Mountain View? Dili ang kaluhan ni siya. Ang kaluhan ni siya. Nimo, Pastor. Abi nimo, pag-uli ko ni bakasyon ko sa Pilipinas. Oo. Kaya dito ko sa merkado sa San Francisco, dili among lungsod. Una, pagwa ko sa merkado, dagamang tao kay merkado baya o na market day, Domingo. Pagwa ko, dito sa Bux Kalsada, na initawag
me. Na ako, isa kaya gitawag mo ka, kadaghang tao niya sa merkado pa. Oh. Then sinyas kung ako ba, kay mo na magnahinig tanaw na ako ngayon. Na ako ba gitawag ni sinyasan ako. Siya, ikay akong gitawag. Dali kay na ako isulti nimo. Pastilan, pastor, di ko kagatuo nga ikaw giskutan. Kung sa may ang gisulti, dito na ko doon niya, nga naman siya, kakuy, pila na ni katuig kasi kung kuhan nga magkakita kita, karon pag kita magkita, kaya nga naman ta, ay katubang nagwali mo di sa kuhan, ato, kamuti sa dagang mga estudyante sa Mountain View College, o sa man, doon ay duruha nga nga sa balay, pag-abot nila, diya sa kadakaan, diya ang katris akong bana nga, pila na to kabuhan nga, ragi mo lihok, bisag tuparan pagkanon, di nagmamatay gapon to sa gutom. Kaya di man to makahungit, di man malihok ang duha ka kamot, di malihok ang duha ka tiil. Ug unya, ni dayon tong mga kaubang kuno nimo sa estudyante gikan sa Mountain View College, na inyong college. Akong gipadayon. Naningon man ang kadtong kuan, laki, ikaw to? Ningon ko nga, nung gusto kang mag-ampo mi sa Ginoo, ngayon ka. Ako nitubag, sukuan ako. Ampo-ampo mo para danihon may pagkasabadista, panghawa mo, kanaw. Pastilan, aginginan to estudyante. Pero ingom na akong bana nga, doon, dahil duhaman mo kabok, usa to si Bergie Portisa. Iyon nga, doon dahil, kanang akong asawa, wa man ang kinanag-ampo kay wa man ay sakit. Usa mo manaog, ampo taong ko ninyo nga, ayuhon ko sa Ginoo, kay pila na ni kabuhan nga, di ko kalihok. Ang ora na ako mulihok. Saan po itaon sa ako ninyo? Kasukang sukuan yun ako. Matpasadya sa babae, nagtawag na ako na pulis kasada. Suko yun ko. Nga nung nisugot akong bana nga magpampo. Naglagot yun ko nga danihon lang may pagkasabadista. Ako'y nanaog ko Nanaog ko, gibiyaan ako mga estudyante. Mato nga, pagkakuanan, nanumbay ko pila kasi si oras, timbang ko, nadali itong mga estudyante, nibalik ko. Kung naon sa baw, ano mali akong banas katre? Kadi man to kalihok pila na kabuan. Pangita ko suod sa bayo, wag yun. Tanaw ko sa silong, sa lagwirta, wag yun akong bana. Na dito sa layo, doon ay nagpundok dito mga tao, kay nananaw balibol. Ningadto ko, pinaon sa dito na mga kubana, nagtanaw sa balibol, ako ginuulin, tindog. Nakita na mo ulit, ay naglakaw na, pauli sa balay. Yung, nakaroon ng inyong istorya, mauni. Pagpaniod to na ito ng uli mo. Ano magkawawa man si Pastor Ben? Sige. Okay, salamat kayo, Pastor, sa pagpahinomdom nimo. That's the blessing of the Lord. Karoon na. Tiwaso na ko. Paniod to na ito, di uli mo gikan dito, di to ta. Niingon, istorya to nga, nasuko ang asawa, nga niingon mo mag-ampo mo. Kundi ang asawa mo nilayas, pabilin mo, nag-ampo mo, di kilid sa maskiton, ayun siya sa Ginoo, kung maniniyog ampo, matagpanin mo, manimog ampo, naon ba mo sakiton ni bangon man, mauna gahom sa Ginoo. Ang mga tiil sa katre, kunya, bitindog, completely healed. Kunya, niyo na Ginoo sa, himuong ka mo mga saksi. Apil ko pagkasaksi nga naman, kaya pagkabutag, nilabay man sa palay. Nagbutor. Buwan siya umagat. Di, nakasaksi ko. Muna nga, ay kumuwali ko sa Europe, wali ko sa Canada. I-appeal yun na ako, nga naagid ang Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Muna, angan sa dito nag-ampo, Ben Bergal. Pastor, dili mi magdugay tungod kay ang drop rami napay layo-layo paning among atuan. Salamat kayo nga karong buntagan nakita kita og akong ipanghinaot nga kanunay ka maging kauban dinhi sa Hope Radio para sa atong pagsibya sa mayong balita. Okay, mga tag-prayer, magpa-pray ta ka Pastor Mencal, Pastor. Okay, sige. Mag-ampo ta, mga hinigugma sa hindi pa may mobiya, mag-ampo ta. Pastor Ben, appeal ko diri. Okay, sige. Akong pamilya. Sige, mag-ampo ta. Makagagahom nga Dios nga naikaw sa katasan sa mga langit.
O Dios, nining taknaha, dakong among kalipay ug papasalamat nga kami gihatagan nimo sa usa kay gayon nga maminaw sa mga mensahe sa pulong ug kami mapahinumduman unsa ang imong kaayo sa naglabay og paggabay usab sa tag sa namong mga kinabuhi. Nga bisan pa hasta nining taknaha, kami naagihapon sa imong sabakan o kanunay nagahimo sa imong buluhaton. Nining taknaha, O Dios, ako nangaliupo nga ikaw magauban ni ining Hope Radio, ang programa niini, ang among mga maminaw, O Dios, gabay pa nga ang imong balaan nga espiritu, kanunay makiguban ni ining mong programa, ilabi na ni ining maong Hope Radio Station, aron O Dios, nga kini makapadayon sa pagsibya sa mayong balita. Nining taknaha, O Dios, amo sab nga gidala diha sa trono sa imong grasya, si Pastor Carceliar sa iyang ministeryo, kauban sa iyang mahinigugma sa kinabuhi, tabangi sila sa ilang mga buhaton, o usab ang ilang pamilya, bantayan sila, ihatag kanila ang mga panalangin nga ilang gikinahanglan. O Dios, tabangi ang mga nagapaminaw karon, mga kaigsunan, gabay po Dios, nga ang imong balaan nga espiritu, kanunay magagiya sa matag usa kanamo, kanunay nimo andamon ang among mga kasing-kasing, unya sa imong pagbalik dinhi, walay usa nga makulang kanamo, kundili kaming tanan, makiguban niya ang kingharian sa mga langit. O Dios, gabay pa nga ikaw magapasaylo sa matag usa kanamo, o kanunay napahinumduman mo kami, nga among kinabuhi, dili gayod, nga mudunar ni ninyo ta, apan ikaw adunay giandam nga puloy-anan, alang sa matag usa kanamo. Salamat sa pagtulog nimo sa among mga pag-ampo nining kabuntagon. Amo kining gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Okay, salamat. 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 Okay, thank you kayo, Dr. Miguel. Ikaw mas kapanan, di pa makapaglaom si atong treasurer sa special conference, si Ma'am Larny De Leon, o si Ma'am Midin. Ma'am Midin, maayong buntag sa inyo mo din, Ma'am Midin. O si Sir Banday, maayong buntag ni mo din, Sir. So, dugay na kita magkita na. Okay, ako paling ko na Sir Banday. Pastor M, dahil si Sir Banday, Sir Pastor M. Limi? Pastor Imi, we missed you. Uy, Sir Lim, ikaw din? Bodyguard na ko ni Pastor Mergal karon, nagbisita kami dire sa East Visayan Conference sa atong mga tulunghaan. And Pastor, tani kung matagaan mo kami hinabang dire sa mga church school nato dire nga nakunan sa audit. Bato. Lagi. Ato rin ang pray, Pastor, daghang salamat and sa amon mga nagapaminaw sa Yok FM, continue on listening to our Yok FM. Daghang salamat. Amen. Okay, thank you kayo Sir Banday, thank you kay Padok Bernal og sa kang Mamidin og kang Ma'am Larny De Leon sa ilang pag-drop by sa ato ang Yok FM diri sa lungsod sa Hilongos. Okay, Kuya Ruben, idala sa ako sa ato mga greetings Kuya Ruben kay ako sa silang gawson ka sa. Kuya Ruben, Kuya Buning, inyo sa panahon diha. Okay, Kuya Buning. Kompleto na iyang ako diri wa na. Okay, si Kuya Buning. Hindi ka sila si Okay, so kamo sa mo dala kadali ha, kamo gabas ako. Okay, dengan salamat nagpakita si Pastor Morgal. Actually, makakita ko na niya kaniya to sa diha pa siya sa district sa Kapuukan, diha sa Salimon kaniya to. Bata pa si Pastor Morgal ato panahon na. Karon tanon niya po. Okay, atong pasalamatan ng atong tanan nga mga viewers sa mga listeners gikan sa nagkada lain-lain nga mga dapit din sa atong kalibutan sa Pilipinas. Ako unahon dinhi ang gikan sa Negros sa Tanhay si Brother Angay, si Dil Calistis sa Bermuda, Canada, si Mel Cabo diha sa Ipil, Osco, Ormoc City, o doon ni Brother Binhor Litigan, may buntag diha sa Litiliti, Brother Binhor. Sa may buntag diha o guban ni Pastor Eli Sakay, mayong hapon ni Pastor Eli, may buntag diri sa Pilipinas. Nangumusta siya kang Brother Binhor Litigan kay dugay na si Pastor Sakay nga nag-live din sa atong tulmanon pero kung si Brother Binhor wa gina magpakita bisan ko sa Brother Binhor gusto ni Pastor Sakay nga magpakita din sa atong live stream. Okay, si Bibi Chris Silvano may buntag mga kapaglaom uban usab di Sharon Nadil de la Cruz diha sa Cavite, Ruben de la Piña, Rafael Suarez din sa Ormoc, o si Isidro Ferrer, Libita Rabor ay buntag diha sa Libita.
O yun man sa ato uban pa nga mga kaigsunan lemongrass gikan diri sa Tinag-an Luiral Liti, uban ni Ma'am Gloria Almay sa Panabo, Davao, may muntag Ma'am Gloria. Yung manusab ni Nani Tampos Garson, mayong buntag. Okay ha? Ingon niya may buntag Kuya Ruben. Ipangumusta ko sa akong apuhan, Nanay Guillerma Pais Garson, na siya karon sa anak ni Mr. and Mrs. Rowena Garson sa Kayagis. Omo. Okay. O ato masalamat usab si Betty Remotigi diya sa Canada. May muntag sa Betty. Kumusta si Brother Paul? Okay. Biti, kumusta? Yeah, Betty. Kumusta siya Pastor M? Okay, ingon si Sister Rowena. Sa hello morning Nani Tampos Garson si Nanay di ang ialaws ko no na magluya kay nagkalagas naman lagi balik sa pagkabata. Okay, Marilo Agravante. Good morning Pastor M. Ingon pa niya. O sa tanan mga kapaglaom, happy watching from Kapudlusan. Okay, nasa Kapudlusan na patuloy na kumusta si Marilo Agravante. Okay, si Beth Relusinisa. Okay, yung pa niya, may buntag niya, Pastor. Amen sa imong matahong mensahe. Rodita Balbuena. Nadi niya. Okay, so salamat sa atong mga viewers sa mga listeners. Gikan sa dili sa Almira, nga din si Joy Paharon Mirafuentes, nga din sa Tabgas Patodong Patorem. Si Bibi Chris Silvano, kaya bato pa niya, naghimo siyang swimmer konta para ni Pastor Rem, sawang naman na disipir muda, o sa kanang kuan, naman na diya sa US, dili pa pala darong swimmer, lami na makulong kayo ni iyang swimmer, Pastor M. Okay. So diyan ang talikod to mga posta ug alang sa atong tanang mga viewers mga listeners din sa among country. Dengan salamat sa pamilaw ug sa pagtan-aw atong ibalik diya sa studio kauban ni sa Welfare Nagas ang imong mga shout out diha sa imong lugar sa Northern Samar. Salamat kay Buning sa atong shout out. Ako listening ug may buntag sa tanan ng mga namino karon diha sa ilang mga sa radio o na nakatanaw sa Facebook sa YouTube. Salamat sa inyong pagtutupad. Labi na sa atong mga kaigsunan diya sa mga kaislaman, sa atong mga kaigsunan diya sa Bravo, sa Pilar o sa Diri, sa Tapol, pagnatin sa San Vicente, may buntag kayo salamat. Happy listening. Labi na sila ng Lilia, sa Isayas, sa Origin Family, sa Eugene, sa Yanyan, o sa atong mga kaigsunan diya family, uban usab sa atong mga teachers diya sa Supreme pagpunta sa kanan o sa Francisco diya sa Vicente. O malibutang usab sa tanan atong mga kaigsunan sa Balikbato District, labi na sa Iglesia sa San Juan, may buta kami kanan, labi na diya sa ila Paul family, Kapatingan family, sa ila Sir Lito Avila, sa ila Nalinda, mga Nalinda, sa ila Pilipin, uban diya sa Ella Mondigo Palat family, uban sa tumating sina diya pag-ubasan sa Mante o sa ila Brother Captain Capito Comedia o sa ila Brother Jim Alig family, sa Lipopo family, sa ila Lungboy, sa ila Brother Cesarian o sa ila mga Brother sa ila Kaya, sa ila Piti, sa ila Amer, sa ila Jeroma, sa ila Jerry diya sa Agunan o sa ila Pitinan sa Puto, sa ila Mayo, o sa ila Maglabanan o diya sa Suba, sa ila Kiaran Humilig, sa ila Tijema, sa ila Kamamay, ang family, o sa ato mga personal diya sa Ipaw, sa ila Naila Green, may mutaw happy listening, uban usap diya sa mga family, sa ila Kiahili Komedia, o sa ila Processing sa mga kabataan. Kaya diya usap sa poultry, o sa ato mga kabataan diya sa Lapilita Farm, sa ila Marquita, sa ila Engineer Dorabila sa Motopol, sa ila mga Marvin, kang Sean, kang Bert, kang Feliz, si Chito, kang Mangulay, kang Pierre Juni, may buta natin listening. Usap diha sa mga kaigsunan sa Palangit, ila Perenino may buta, kung sa ila diha sa San Pason, sa ila Pinay Amor, sa ila Marcel, Banonil, upan diha sa ila Medium, sa ila Dana, o sa atong mga suki diha di paminaw sa JN Express, upan sa atong mga kapulisan sa San Isidro Station, upan usap sa ila mga bisita Lord, Ben, sa
sila Dr. Grace, Juan, diha sa mga kababayan nato sa Arizona sa munisipyo. May usap sa Pilipinas ang Vice Mayor Conrado Avila Sr. Kang Kapitado, may butang Pilipinas ng Arizona, Diyos pinatag ka na sa mga panawas. Upang sa tumating sunod sa Alegria, may butang ka na ng Francisco family, Jason family, sa Restreseno, upang diya sa ilang pagkakaala, o sa tumating sunod sa San Francisco Central Church, may butang Brother Delphin Rinay, sa ila Brother Delphin Balondo, upang diya sa ilang engineer, upang diya Kabakal, sa ila Brother Ili sa Rapilang, Mag-Shell, upang sila sa Ramil, sa Ramil, Mag-Char, Mag-Bini, sa Mag-Joy, ang mga head teacher sa Kistais, Pastoral Diglo sa Pastor Marcos Alvarezon, diya sa Island District, o sa mga kaibigan diya sa San Isidro, ang mga kaibigan, sa Liza, sa ila sa Tracy, Abner family, diya sa Poro family, bertatao sila sa Giging, o ginabinasab sa itong mga kaibigan diya sa Victoria, sa Lamaymin Abiner, sa Rafael Charlie Ambi, sa lang pamilya, sa Sago family, kung sa kanan natin diha tanong na pamilya o na diha sa padulong nato sa Buenos Aires sa Magbiboy diha sa San Roman diha sa Lipata, Capisares, MacArthur, sa Villa o sa atong ginawalian karon sa Barong Baybay manibutang kay tanan happy listening labi na diha sa atong mga kaigsunan na nahimo na gyud ang bisitahan Balikot family, Martires family manibutang kay happy listening. Daghang salamat sa kanunay pagpaminaw o pagpakiguban sa tutulungan sa pagpamalandong sa kamuntangon o ang Diyos magapadalain na atong tanan o daghang salamat sa iyong pagpadayon sa tanaw sa atong live diha sa YouTube o sa Facebook o sa iyong mga transistor radio sa iyong kanunay na pagpaminaw. May butag ka ninyo ilabi na usab diha sa atong mga kapusa-usab sa Victoria o sa Allen. Balik diha kanimo yung muling para sa lahi para itong mga comments. Okay, nakasalamat sa friend. Dato sa nag-shoutout diya, yang atong mga kigsunan nga niya sa atong comment section. Si Mami Jorama Sanoria o si Angie Gontiñas Paredes, Ariel Cuesta sa Camotes, o niya sabi si Ma'am Lia Digman, may muntag ma'am, o mayong gabi niya kung untang oras sa imong lugar. Ma'am siya sa Tapaya, gikan sa CPAC, may muntag, o gikan diri San Juan, Ormoc City, si Brother Ricky Cantero. Salamat og sa Mami, Manchita Undi, Jubilee Ramuran, Miriam Arilio, Marilyn Tumakas, o ingon man ang atong uban pa nga mga kaigsunan si Brother Bilo Riquigan, Bibilkis Silvano, Lily Chavez, may buntag, Marilyn Tumakas, o ingon man usab ni Manchita na nga diya, Ariel Cuesta, o ang uban pa nato nga mga kaigsunan nga nag-una din sa atong comment section, mayong buntag yung tanan, ilabi na din sa Ormoc, palibot sa tanan mga kaibigan, palibot din sa tulo ka distrito, gikan sa Albuera Ormoc ka distrito, o Metro Ormoc, ingon man sa Merida Ormoc nga district, maayong buntag kaninyong tanan, o nga hangtod tialis sa Rigayon, magpabilin ta din sa atong Friend FM, sa Iyok FM, o sa Care FM sa Samar o ang Advent Radio dito sa Salcido, may buntag. Pastor Dong, naka na diha. Kung wala pa atong pasalamatan ng atong mga kaigsunan nga nagasunod sa atong tulmanon, matag buntag alas 4:30 nga ato sa alas 7. Inaot nga atong sundon ang mga tulmanon tungod kay kini adunay nindot kay mga mensahe nga atong matalihugan matag adlaw. Okay? Brother Benhor, ayon ka na. O, kita na ninyo sa atong live stream. Okay, kung pa si Ma'am Lia Digman, yung pa din panahon, okay. Okay, unrest. Okay, nadin niya si Ma'am Lia. Dengan salamat Ma'am Lia sa imong paghatag o gigayon nga makauban sa atong tulunganon matag buntag. Okay? Okay, si Ma'am Glory Almaes na po diri. O niya na padini si Iris Marie Anchita Undi o sa tanang nato pagisunan si Tabilin Orhe. Okay, yan din niya. Okay, so daghang salamat sa tanan nato. Hapit na ang atong oras sa Comments Pastor Dong. Alas City 24 na sa Wilfred. Atong oras o hapit na ta mamahaw. O ato lang hulaton si Pastor Dong nga gamugamos diha sa atong atubangan aron nga siya ang official pag-close sa atong tulmanon apan
ato hinumduman na mga kapaglaom nga adunay mga programa alang diya sa Northern Samar, adunay programa diya sa Wilfred Kalima Takadlaw o dinhi sa Ormoc City sa atong Friend FM karong buntag magsugod ang atong programa alas 10 ngadto sa alas 11 o niya alas 9 ngadto sa alas 10 si Pastor Bong Diasis, alas 10 ngadto sa alas 11 kini yung alagin sa kangilan bali buning, alas 11 ngadto sa alas 12 si Pastor Bong Diasis mobalik o niya unyang taw-taw alas 12 ngadto sa alauna ngadto sa alas 2 o niya alas 2 ngadto sa alas 3:30 magiguban si Pastor Dong, si Wilfred, si Brother Ruben Carillo alang sa atong tulumanon alang sa panimalay. O kunyang hapon atong siguro replay kung sa atong programa sa buntag kunyang gabi aduna tay live ikan sa Taiwan kauban ni Pastor Rodney Remo. Okay, so Wilfred, napag kay kadugang. Okay, salamat Pibuning, wala may kadugang na labi na sa atong mga programa ng tulungan sa atong kanunay na paginaw ka na to sa matag Lunes, Merkules o Biyernes. Ayaw ninyo pagkesa ang atong mga tulungan uban sa UQ FM, sa Friend FM o Gilskera FM baron kita makaangkon sa iyo kayo ng mga tulong sa iyo. Tapos sa pasalamatan ang atong mga kaisunan diya sa Alegria, sa CJ Unstore, manugtag kaninyo sila sa Cultural Fund, sila MP man sila mga kabanan, sila Timalo, Tiruda, sila Tilanay, sila Milip, sa nila Junjun may buntag kaninyo tanan, labi na sa mga kabanan na diyaw sa mga suki ng mga customer na nagapaminaw sa atong mga tulungan diya sa atong radio sa CJ Unstore. Sa atong mga kabanan usab, na tanong na minaw ka na to, mga kislahan sakop sa Kalbayog, may buntag na yung happy listening. Open aga yung kanabilang mga kabugtuan na nato mga kasangkayan liwat na naabot sa atong Sibya nila banda parte sa mga kislahan sa Matnog o bahay nga ala sa Nitubos mga tugang o sa atong sabto na dahil sura ng kasangkayan na natanong nila minaw na sa Pangulo may mutag kaninyo kaya sa Erenas ang Diyos magapanalangin sa matag-usa ka naman balik na tanin mo kay Unig o kapasunod. Okay, dengan salamat Sir Fred og regards na diha sa Burabod, San Antonio, ang akong mga kauban diha, akong mga kaparintehan diha sa Pondol. O giyon man diha sa akong partner kaniya to si Nanay Lilia Mahinay, ang atong elder siguro karon diha si Brother Loribe Aurelio o ang atong magkaigsoon diha si Naigingay o ang uban nato diha mga kaigsonan. Kumusta? O yun man sa atong Spring View Academy nga diha bika diato. Okay, so daghang salamat Pastor Dong. Balik diha nimo ang atong pila lang ka minuto na bilin. Adun lang tay 2 minutos nga mag-alas 7:30. Pastor Dong. Yes, okay. Thank you kayo Kuya Buning, Sir Wilfred og sa atong speaker Pastor M. O kumusta da ka ako audio, okay ra? Okay ra Pastor Dong. Ora og tuwa pa sila sa gawas ako lang sang biyaan. Okay, so si Kuya Ruben, wala si Kuya Ruben? Wala, murag ni exit na siguro to kay tingali og namahaw na. Okay, sige mga kaglaom. Oras naman, mura og end na ta, 7:30. So siguro atong pasalamatan atong mga kaigsunan, mga higala nga naminaw hanto din yung panahon na. Ingon si Sir Lemuel G. Banday, God bless you FM. Thank you kaayo Sir Lemuel. Og gintak na atong close kini mga kapaglaom pinaagis tong pagampo. Og again, thank you kayo sa mga listeners dito sa Yok FM, diya sa Friend FM, sa Care FM. Ilabi na atong mga kaigsunan diya sa Matalom, Batu, Hindang, Hilongos, Inupakan. Og uban pang mga dapit nga maabot itong Sibya pinaagi sa ato usab nga transmitter. Kuya Buning, Sir Wilfred, Kuya Ruben, Pastor M, tanan natong mga kaigsunan nga naminaw karon. Salamat kayo sa inyong pakikuban. Okay, akong ihangyo ang tanan sa pagdukos sa mga ulo atong hayo ang si Kuya Buning sa pagsira sa pagampo, Kuya Buning. Okay, at makampo ta. O Diyos, kalabing kamahanan, maluluyo sa tanan, puno sa gugma o sa panalangin, grasya o kamaturan, among gituboy o gidayeg ng mga ni buntaga, tungod sa layno sa ngadlaw sa kalampusan sa programa sa UKPM. Salamat sa UKPM, nga ginubala ni Pastor Dong, uban sa pamilya, ikaw magapanalangin o gulugang pagkanila. Ikaw maghatag mo yung panglawas o kasiguruhan sa ilang mga kinabuhi, uban sa kahimanan nga gigamit diyan sa UKPM. Paningin usab ang Care FM diha sa
sa San Juan, kauban ni Sir Wilfred ug uban sa ilang mga kaubanan diha. Dapat kini motubo ug bulambo alang sa kalapusan sa buhat nga buyer kanamo ni Nasyota. Yata kanila ang ilang kinahanglan daw may paglawas o kalipay o kasiguruhan. Panusab kining amoy gamit sa Friend FM uban sa among station manager nga si Brother Jesus Lucero, uban kanamo Brother Ruben, ako dinhi Brother Abraham, Pastor Bong o ni Pastor Undi, uban ni Brother Junjon Katingob. O Dios, usaha kami sa imong gugma o sa imong panalangin. O gauban ka mga radio stations sa tibuok kalibutan nga nagasibya alang sa kaluwasan sa kadaghanan sa imong mga katawan. O Dios, bukusa kami sa imong gugma. Panalipdi kini nga mulahutay hangtod sa adlaw nga imong gitagal nga imong pagpadayag. Sa pinasay ako nagampo alang ni Pastor Regal silang biyahe ning adlaw, bantay sila Ginoo, luwas na sila sa makadawtan silang biyahe, padulong sa mga eskwelahan nga ilang padulngan, ayaw sila pasagdi o iluwas-sulas sila gikan sa mga kadawtan. O kining adlaw among gilauman nga among magkinabuhi matago di simong gamhanang mga kamot tungod ikaw nagasaad nga walay si bisan kinsa nga mag-agaw niini gikan kanimo. Una ang pagtuo, nasiga kami sa magalagad, ug nga kami sa balang espiritu nga mudasig ug mulipay kanamo matag adlaw luyo sa mga katalagman nga among giatubang nining panahon. Salamat o Dios nga magpasaylo sa mga sala uban sa panalangin nga pagadawaton sa among mga viewers o mga listeners. Hinaot pang ikaw sa mga panalangin sa matag puloy-anan nga ilang representahan nga kaming tanan sa imong atubangan makita nimo nga nagadayeg o nagahimaya kanimo. Salamat sa pagtubag sa imong pagampo kay tanan ng pagadawaton sa ngalan ni Jesus nga Manggiyas. Amen. Amen. Thank you kayo Kuya Buneng. Thank you kayo Sir Wilfred. Kita naman lang tulod rin nabilin karon og sa gihapon makapaglaom og mas buntag atong makauban gapon si Pastor Attorney Elisakay. So atangin ni paglaom ni anang iya diri gipadala nga mensahe nato para ugma sa buntag. Pero ato siya makauban gapon pinaagi sa atong StreamYard. Kini kalas paglaom Pastor Dong, atong mga partners Kuya Buneng, Kuya Ruben, Sir Wilfred, pabulusab sa Brother John. Magaingon ka nato karong buntaga ang Ginoo magapanalangin ka nato kung dili pa ta makapaglaom dali makita na ining panahon na karon apan atong buhing paglaom ko handom nga dito sa langit kita magkita o sa kawit ang atong idalit karong hapon karon na buntag alang sa pag-close ang awit nga magkita ta sa langit. Sa mundo, simbahon ang atong manluluwas. Giyatagan sa grasya, diha sa pagtuo, luwason kita ni Jesus. Magkita ta sa langit, magkutanay kita, tagbo ako sa kilit niya. Magkita ta sa langit, mag-awit ang tanan, mga igsoon kung adlutan. Mas anong tanan, Panguluhan ni Jesus, batukan tang salamon na o kita. Langit ang tungo, pagluwas sa katawan, tanan magambunga malangit. Magkita ta sa langit, magkutanay kita, tagpo ako sa gilid niya. Magkita ta sa langit, mag-awit ang tanan, mga ison bumuatutan. Magkita ta sa langit, magkutanay kita, tagpo ako sa gilid